Hello mga ka-listeners, maayong adlaw mga ka-listeners. So, apit sa tag-vlog. So, another pagsubok mga ka-listeners, no? Pagsulay sa kinabuhi na po mga ka-listeners. Na padung ko ano, mga ka-listeners, gikan ko center. Nagkuha ko og referral kay napakan kog iro mga ka-listeners. Pakag iro mga ka-listeners gabi no? Nya mo na magpa-inject ko karon og anti-rabies. Yun ni mga ka-listeners ba? Pagsulay sa kinabuhi. Murag halos kada tuig jud makatilaw jud og injection mga ka-listeners. Kay pagka 2022 na-injectan ko og anti-tetanus kay natunog og lansang. Pag 2023 Ugos na-injectan ko og anti-tetanus gipa ako ilaga. Unya pagka December huwag ko masayop, December man siya to katong na vlog, na-upload ba puto na ako mga listeners no? Katong pagsubok na-injectan po ko atog anti-tetanus kay itong nasamad ko sa sundang ug sa itong pangtahi ug sapatos na tukok sa payong nya karon another tuig na po 2024 anti-rabies na gini injection anti-rabies ang kapaitan ni kay kadaghan ta injekan magkatulo ba ito magbalik-balik no? Lain na pong pagsuway mga ka-listeners ba pero sige lang kay nganani magyud itong kinabuhi mga ka-listeners no? Doon tayo mga pagsulay nga angay dyan na itong dawaton na itong mga hagit sa kinabuhi ba no? Mga pagsuway basta di ta malimot mga ka-listeners no nga musalig ka sa Ginoo magampo kay way imposible sa Ginoo mga ka-listeners no kini ato ang mga kasakit gamay lang ni nga pag-ambit sa kasakit sa itong Ginoo mga ka-listeners no muna nga dili yapon ta angay ani mag kanang mabalaka no taangay maudag paglaom no kay jutay lang kini no sa kanta pa jutay lang kini mo na ako update mga ka-listeners no nya mo balik ka ta og kanang vlog unya og humana og injection no kay murag magpila pa ron doon ko sa City Health nga ako sa putlon mga ka-listeners kay aron di kayo mo taas akong video no kaya mo update po ninyo ni ato ni ilargo sa ato ang intro vlog unya kung maka-upload og drama ato ni himuong intro vlog mga ka-listeners no okay. Two hours later. Hello mga ka-listeners, maayong palis no? May udto. Ang oras alas 12:32. So ganina mga ka-listeners, indong ko ka ng center mga alas apit alas 9 na to. Nya gi-repair ko diri repita mga iabot ko direk mga alas 10 pod nya ning break og alas 11 kapin kaninud to
karon hapit na alauna, no? Alas 12:32. Karong alauna mga ka-listeners, kuan pila na sa balik are. Nagpaabot po ko sa ako ang kuan kanang making partner ba kay kanang anti-rabies usa ka bottle kinahanglan tayo na og nay partner, no, kay sayang ang katunga di man magamit kay tunga raman ang i-inject mga ka-listeners, no. Unang nangita og partner nga para maka-save pud ba kay mahal man 1.8 man ang bottle, no. Nya una ko moabot akong ika-partner unya kanang tag 900 siguro me kapin para maka-save mga ka-listeners kay mahal gyud nya ang pag-inject ani murag tulo ka adlaw man siya nabalik nya. Swerte lang og dito mamatay itong ero kay mamatay itong ero babalik ko na sa kuan iglain na po niya inject, no. Magampo lang gid di mamatay itong ero mga ka-listeners kay para katulora ma-injectan kay ska di gid dali mga ka-listeners, no. Nya taas oras pila ba nya init ka ay diri mga ka-listeners dai pasilong taring ay tanom, no, sa singa ni kanang sabingan ani nga ni mga ka-listeners nga tanom Kadina de Amor, no. Mura ni sa mga aso ni Kuya Gulyat, no, Kadina de Amor, ha. So mga launa pa magbalik ang pila rin mga ka-listeners, no. Yan ako katong akong partner mo, ako ang kasabot nga magtunga mi sa anti-rabies. Moabot to mga launa kay nanidto pa to. Ako kay dali raman ko ning uli ko dayon ba mga alas 11. Kaon dayon, balik ko dayon para kuan kay init kayo, pati inita gyud. El Niño, no? Mana ganing gidana kong shades kay sakit kay sa mata mga ka-listeners, no, ang kainit, no. Nya labad sa ulo. Nya mobalik na tag-update niya mga ka-listeners, no. Nigmahuman ako kanang inject og anti-rabies, no, kay mao gini ako ang paningkamutan nga ma-injectan ko kay delikado kayo. Nya kay karong panahon na guting rabies ron mga ka-listeners kay ting init ba. Muna kinalan gud ni siguro, no. Kay peligro kayo di ta ka edit og drama kay labad sa uning peligro kayo ning rabies ug mo musaka sa auto kayo na di kita kahimog trabaho mga ka-listeners, no, kay delikado man. Nya balik taon nyo mga ka-listeners ning mahuman og inject, no. Update ra na ako ninyo kay wa pa matay drama, no. So ako ning kini akong vlog advance ni sumpay ra po nato ni sa atong intro vlog, no. 3 hours later. Hello mga ka-listeners. So nahuman na gyud kog pa-inject mga ka-listeners. Karon may kinadaghanan yung dago makuna tayo lawan ba. Lakbay ta, grabing inita. Baklay ko mga ka-listeners kay alangani, no. Dako pong gasto mga ka-listeners sa mga gidapat nga injection. Napay anti-tetanus, anti-rabies. Bali kasiyam jud ko natusukag dagom ron. Siyam ka dagom ba na tusok na ko ron. Nya balik pa gyud karong sunod sa pizzaha sunod karong bachingko dahil nya nika 29 pod kay injikan og balik mga ka-listeners nya obserbahan pod ang iro may lang tag di mamatay itong iro ba kay para di ko mautruhag injection kay daghanang injection eh. Nya mo ginahinay na ko mga ka-listeners, no, ginahinay ko baklay. Painit sa kay
Ako'y plite. Oh. Baklay na naman ko kay labong duol ra. Nya hangin-hangin man po no, bawi-bawi ra ginit ba kay hangin-hangin man. Nya exercise. Akong paa gitusok ni duha ka dagom. Pero okay na. Nya putlo na ako mga ka-listeners no, kini ako na ning idugang-dugang niya akong video sa intro vlog sa atong drama. Kay wa pa mo ko maka-edit. Mag-ahaw lang ng gi-update appeal mga ka-listeners no, gi-video naman ako ni para natay ika-intro vlog ba no. Kay sa man nga lain naman po ni pagsuway sa kinabuhi mga ka-listeners no. Halos kada tuig ko halos kada tuig ko katilog injection. Tuig 2022 na-injekan ko anti-tetanus kay natunog og lansang. Pagka 2023 injekan na po anti-tetanus kay gipa ako gilaga. Nya pagka December ato murag maugay pong tuiga 2023. Ito na tigbasan ng kamot ug sundang. Nya na natusok ang kamot bitaw tukog sa payong. Gitahay-tahay og sapatos mga ka-listeners ba no? So duha sa pagka 2023. Dahil pa ng testing. Nya karon jud mas grabe ron kay usa ka adlaw siyam kadago may tusok. Nya mobalik pag ko anong pizza 25, pizza 29 no. So karon tuiga may murag daghan-daghan jud kog daghan jud kog dago matilawan. Mga ka-listeners no. So ako lang nag-video update para napo tayo ka-intro vlog ba no. Mga pagsulay sa kinabuhi nga ato juning ato bango no nga maisugon. Nya uban sa pagampo sa Ginoo gyud salig kita. Lahutay ta mga ka-listeners no. Basta mosalig ta sa Ginoo. Mga pagsuway sa kinabuhi ra ni nga jutay lang kini no, sa kanta pa. Gibati og tumang kabalakas na si Mayang Ukulas sa gitaho ni tunon kanila nga nangita si Bruno ug Prospero sa bata. Natahap sila nga nasayod na ang mga nauwahi nga ang bata kailang gisagup anak kini ni Bruno. O yan ang pagkagabi, nakurat sila kaya doon na sila namatikdan ng matao nga nandiid sa palibot. Nangandam sila si Kulas sa posibleng mahitabo. Kagalaan niya ang laing sumpay na tusugilanon, ang kalag ni Kulas. Panganda mo. Kay ni anay usa ka tawo nga mipaduli ni paingon sa tumbay. Kulas. Andam na niya akong pinote. Kumusod yun ni karon og dunay daotang buhaton. Ha! Makita nila. Ayo. Ayaw kablihi, Kulas. Ay pagsabam niya. Ayo di. Detayo. Hoy. Bisang pizza sa pangan ni Tio Kulas. Ayo. Di nilang mo ha. Ayaw lagi pagduol, Kulas. Ay ako rin nilion din eh. Ayo. Hoy. Ako din oy, si Disyo. May pasinisya na nung natugaw ti ka ha. Among kandi besod siyong tangka sa silong. Mura man ugdi mga daotang tao. Hoy. Sigurado ka, Kulas. May damang bata ug dunay babae nga kuyog sa gawas. Pila sila kabuo, Kulas. Bali upat sila kabo. Doon na sila kauban nga laing Hoy. doon sila kaubang lain pero mga nigpis makiglawas. Ikaw yun, hoy. Usay ato. Usay ato. Sir, abi magundang ko na si Litaryo. Sinsya na sila. Ang mo magkanding na kabuhi. Tapos yung silong niya, so yung tangkal. Di ay. Sige, way kaso na. Suunga lang ninyo ang silong o kuhaan na ninyong kanding. Salamat ka sila. Pasensya na tayo sa ito mo. Ni kaso, Brad. Kuhaan na ninyo diya. Uy, kad
dako gud anang isda aton. Mauni ahaan. Naigonis ko pa na. Wa na di ay init ang dagat. Wa naman kalos Ginoo. May lurang naman sa pagbugag asos bulkan. Ay, maayo untag walay daot ang mahitabuton yun, uy. Og dunggon lang unta sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Ilabi na niining mga nangasakit karon. Maayo untag matapos na ning tanang mga Ayon pag-antos. Camila, makakita sa tagkahayag. Kaya sobra na sa semana. Waan ta makakita kahayag. Pulos nilang kilom-kilom ato na sinati. Unyang matanong, pulos lagi ng laos sa mga langgam sad. May na nagpangagyo. Gamay lang nabilin. Ay, maluoy lang unta ang Ginoo. Uy, Tonyon. Sama ron. Sila nasab si Prospero o Bruno. Og naa sila'y dagang mga sako. Ay, di ka Camila din. Ako rin mo tubang nila. Dili mahimo Tonyon. Ubanan ti ka. Mayong buntag ninyo Tonyon. May buntagag ninyo, Bruno. Ni Ami Tonyon. Ano? Og mudrit sumi sa mong toyo ha. Mudrit sumi. Mangumusta lang ko sa bata kung unsa na iyang kahimtang karon. Tubagan ninyo, Tonyon. Mila, ay mo tinutukay dia. Tubagan ninyo. Pasaylo ako nga nakabahad ko ninyo ni atong miaging adlaw ha. Ay, Ug wa ko'y daw tang tuyo ninyo. Ni ako kay gusto na mo nga mahibaw ang iyang sa kahimtang. pagkakaroon, wa pag-ibig kasayuran kung hain sila mayang ukulas. Taas na kay nga atong hisutan Tonyon. Tung dihanom nato ng inyong lansis niya. Mao, dicho. Sa ako lang kingon, Mao, wa may daw tang tuyo ninyo. wala. Ni ako aron ka panalipdan ang bata. Mao na, dicho na. Kaya nakadungog ko nga, Ayan. gidumtan sa inyong mga silingan ng bata. Ayan na, Master. Sultihi ko ninyo. Ano nagkasulti? Kung kinsa ka mga tawhanan nga gusto mo pasipa kaniya, kay aron atong mabadlong. Tinutukay sa duhay. Dicho ha, tubaga ko agaon, dicho. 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 Boy na. Dicho na. Kinsa man ako? Sila ba? Sila. Taro nga. Sila. Boy no, ingna si Kulas ug si Mayang. Nga nagpasalamat ko nila sa pag-atiman sa bata. Tanah agaon. Master. Pahibawa sila nga concern kay ko sa iyang kahimtang ug di ko magkatugot nga dunay mo pasipa sa bata. Tanah, Master, tanah. Kay sa higayon nga si bisan kinsay mo hitap o makaako bisa gamay lang nga dagpi sa bata. Mao. Aduna sila premyo gikan nako. Tanah, Ingna si Kulas. Gampingan gid nila ang bata nga way makahilabot ni bisan kinsa. Hoy! Ang tama mo da. Lotok ko ng mga mata ninyo. Huwag mo itiw-tiw. Ha? Daghan kaayong salamat, Bruno. Tanah, Master. Tanah. Ako nga pasalamat ninyo. Kung matubag, pamanggit Ako ka. ang magpasalamat tungkol sa inyong pagpanalipod sa akong anak. Okay na, tanah, Master. Tanah. Ay mo kabala ka. Astilan. O gusa pa. Ikaw ba? Pero pagpuyo gali ha. Upakot. Taas Dugay pa na kay ako yung sulti Muhammad, nila. Master. Dugay Muhammad. Usapan no, paminaw mo. Ang akong tugon sa Bikulas nga sa dihang kami magkita, ingna siya. Nga sultihan sa tinuod kung asa ko magtago ang akong asawa. Tanah, Master. Tanah. Nahibaw. Asti. Ikaw ba? Hanggo. Daghan pa diyan na, wes. Nahibaw ko. Tanah. Nga nasayod si Kulas kung hain karon ang akong asawa. Maula! Tanah, Master. Kinahanglan nga tug-anan ko niya. Kung hain magtago ang akong Tanah, asawa, tanah. uban nila. Oh, tanah. Tukan ka na. Kinalang di mo mulimod. Ha? Tanah, Master. Tanah. Ayaw yung si Piata ikaw ba? Bukan. Kuuna ko, ha? Una nga to, taas kini ang istorya. Ula ko. Ayaw yung si Piata kini ako mga tugon nga dukang Kulas. Tanah, Master. Kay naibaw ko. Tanah. Nga daghan sa kasayuran. O kay na gyud siya. Nga gimingaw na kay ko sa akong asawa. Tanah, Master. O bisag gamay, wa gyud kay datang tinguha kaniya kay Sabi. pinangga kay na akong asawa. Tanah. Nakasabot mo. Tonyon, Mila, nakasabot mo. Tanah, wes. Palihog! Tabangi ko ninyo din ang akong problema. Dito tiaw kulas nga bati unta og kabala ka usahay. Usahay di takalikay nga makahununa ta usahay dautan. Akong hunahuna kay bukanaw dato na ko silang ug mga dautan pun taw. Di ba ta makasahas Ginoo kung makahunahuna tag ingon adto re? Wa ka kaso kulas. Naturalmente nga makahuna-huna lang ta og dautan kay nagtuo man ta nga mga dautan katong tao. Ang kuyaw ato ba? Ug ako tong nahapsas pinote dual yo siguro dila to. Magpasalamat ta sa Ginoo kulas nga wa ray daotang nahitabo. Samot unta ko kay impyerno ron re. Pero kumpisan lang sab nako daan nga akong mga saada ni mo re. Basin paday maluwas ko. Yun na, nagkasuhay ka na pagkumpisal kulas? Wa pa di hadlo kong mahibawan nga akong mga saas pare. Narabas mayang makadungog nga na magpaminaw ra na nato. Ngano ka diya, Kulas? Okay, narati amo na nakadungog.
Naspikas kwarto pero kadungog pa na to. Pero wala sa no siguro kapuslanan nga mangumpisal ko karon re kay nayumpira no nagkukaan ning akong kalag. Oh, suhay lang kung pisal kulas. Mahimong mo ato ka og laing pare. Ikaw ready, di day mahimo. Sa ako nang giingon kulas, dugay na nga akong gipiyaan ang akong pagkapare. Mahimog ato na lang sa laing pare nimo kini ikumpisal ang imong mga sa. Pero dako kayo questionable re kung maluwas pa ba ko kay tungod ining atong kahimtang. Usa ko ba nakakontrata naman ning akong kagyawa? Ay, mao na mga butang nakahatag nato og dakong babag nining kalibutan ng kulas. Mas maayo gid unta ri nga mahimamat na to ang asawan Bruno. Nagtuo ko nga may kasayuran siya ining tanan. Kung tuwa maka niya ang basahon sa panagna, malagmit na ibaw siya sa solusyon yun din eh. Ay, naglibog ko kulas kung saan to siya sa pagtultol. O ako mahibaw kung tagadiin si Melanie. Magpakisayod dali. Atong susiyon ang kinatibok ang napagkatao ni Melanie. Kinsay ang amahan o ginahan. Nabas mga igsuon, igagaw, kaprintihan. Kinahanglan nga masubay na to kung kinsay iyang apelido sa pagkadaga. Pinagi ana atong mahibawan kung tagadiin yun na siya. Gusto ka sa imong una-una kulas. Mao gina atong buhaton re. Di gyud ta magpakawas paglawom ini. Ug wa tay mahimo kun di gyud ta mulihok ini. Magpabili na ingon ini hangtod sa hangtod. Kung di na to matultulan, kung hain ka magtagos Melanie. Asa man mo kulas? Ato na mo si Tio Tonyon o Tia Mila. Among hangyon nga ubanan una ka din eh. Nga naman? Nagsabot mi ni Padre Melchor nga mo pangitaos Melanie. Ha? Kisang Melanie ba? Ang tinudan ng pangan sa inahan ni bata ah. Uy, Melanie pa di ang pangan sa inahan sa bata? O miyang, kanang naa sa suwat, di na tinudan na yung pangan. Alias lang na niya, aron di siya may bawan. Kay nga no, nahibaw ba di ay si Padre kung tagadiin gid si Melanie? Mo na among subayon mayang. Subayon na mo kung sa apelido ni Melanie sa pagkadaga. O kinsay iya mga ginikanan. Kitsa may inyong pangutan-on. Kitsa may papangutan-an ninyo nga, waman mo masuhit atong babayahan na. Magpakisayod gani me. Na kuno nakaila si Melchor nga posible niyang mapangutan-an. Kitsa man? Unya sigurado mo sa inyong pangutan-an. Ay mamasin pa lang gani mi mayang. Kinsay na sayod ug masubay gyud ni namo ang tanan. Kung pananglit makit-an ninyo kana si Melanie, nakasiguro ka mo nga masulbad na ning tanan kulas? Wa pa mi may baw. Wa pa sa ta may baw mayang kinatibukan ug kamaturan. Mao na isusiyo na to. Dagan pa kayo tag pangutanan ni Melanie. Napay dako na tong pangutanan niya kung nganong iyang gibiyaan si Bruno ug nganong wa niya dad-a kini bata. Ah, nahala sige. Ato adayon ninyo si Tio. Hangyo alang kun musugot ba to nga muani sila dinhi. Di ba ako musugot kun ako'y kauba dinhi kay makuyawan ta uy. Akong puksyon si Tio ug wan nga paubanan jud ka. Uy, yun na. Kung si Tio umre ni nagpaingon nga niyo nga nagdali oh. Na. Oh, tuod. Nawagin pa rin bak si Tio ay. Dayon na ni Tio, dali. Dito lang re, saka dali. Ay, kakutas ba yung bukira? Kining bukira, baunanan? Bon. Kilayo Bauan. Bawan. Lingkod sa lingkod. Lingkod na. Suman, namahaw na ba ka, Tio? Naman ako pumahaw. Ay, salamat. Ay, nagyan ako sa talyo dito. Yagan ko kaon. Huwag na lang kumuhapi kay. Nagdali ko kay. Kamoy akong tuyo. Muadto ba sa doon tamis inyo, Tio? Kay kami si Padre Melchor ba? No. Nagani kay wata magkabaiwas? May anhay ko kulas. Oh. Kay dito sa Silas Bruno o Prosperos ba eh? Dito na sa sila? Usa naman sa ilang tuyo? Giyasi na sa mo nila dito, Tio? Nagpasalamat ko sa Bruno nga. Atong gipanalip na ng bata. O di siya gusto doon ay magkapasakit din eh. Nanganti siya nga kung doon ako magbinuwas bata. Dili ko magmahin niya. May noon, Tio, nga misulti siya na. Nahibawan ko siya kulas. Nga iyang anak ka ng bata. Misulti siya ninyo, anak, Tio? Nga anak yun niya ka ng bata? Sabot siya sultihan. O gani nagduda siya. Nga may kasayuran ka. Kung hain si Melanie. Isa? Nagtugon siya. Na kung magkakita ko na mo. Tuganan yung kuno mo siya tinoon. Kung asa karon si Melanie. O gipaingon si Melanie nga. Iya kuno ning pinangga kayo. Uwa siya doon tatinguhain ni. Kung mahibalik lang niya. Muni ang tugon diyan mo kulat. Ang delikado ining sitwasyon na Tio. Basig ka mo'y mapahimungtan unya ni Bruno ug sa iyang mga sakop. Sa inyong paglimod, kung hain karon na mo tagui ang bata. Kalmado hinong kay Bruno mayang. Pero hawa, kaya po may kumpiyansa. Tio. Mo'y among plano karon ni Padre Melchor nga mulugsong mi. Aron among pangitaon kung hain karon magtagos Melanie. Sa mo yung pagpangitang wa mo kaila ito babihan. Si Padre Melchor, Tio, kailangan sa Melanie. Muadto mi sa amihanang bahin aron adto mi didto muuna og pagpakisayod. Ana, milagro kasi Ginoo ko yung matultulan ang yang gitaguan karon. O Tio,
mamalihog mi ninyo ni Camila, ha? Kwan, samtang wao niya mi din eh. Ani lang unang mo din eh si Camila uban ni Mayang. Okay ra ba ninyo, Cho? Kanus amo man lakaw, kulas, ha? Kwan, sa higayon nga ubanan ninyo ug kadiyot si Mayang din ni Cho. Ada. Ha? Ako na sa butos Mila, kulas. Sigurado ko nga mosugo to. Kay gustos kay tumuan ni Dini kay mahadlok to sa bulkan. Oh, mas maino, Cho. Huwag ikaw ba? Oh, Pero may mo malimtan akong giingon da. ang saman. Ang 10,000. Ako nga man mo, ano mo ihatag? Balik ka malimo. Oo, din. Wa ba ko makahatag ni mo ato, Cho, sa Uy, iyo? oy! Siguro ka? Permin mo kalimtan, permin ka nagdali. Pasensya na, Cho. Pero may mo yung kung malimot na buhanga, kiri. Sige, ako na ihatag ni mo karon, pero, Cho, kasi mo mapil ka ka-impirno ning kwarta, ha? Uy, ano mapil mo ko? Huwag ko mapil pirma. Ano na, sige, Cho. Hatagan na kita ka karon. Pasensya na kayo, kay pirmi kong malimot. Pabot ako, Cho. Asa makaning ilang Nicolas anyog. Ug ang mga tawin-taw din bisag asa na lang kumapot. Daghan yung nangasakit. Unsay ato? Nang, maayong hapon nato diha, Nang. Nakamatikod ko nimo nga ganihara kag naglibot-libot dinhi sa among tugkaran. May gipangita ka ba? O, Nang. Kuan, may pangutana lang ko, Nang. Unsa man unta? Nangita ko sa bahay ni Nicolas Anyog. Nicolas Anyog? O, Nang. Asa man ang ila? Ay, iyon na. Tagadiin ka man o kinsa may imong pangaan. Ako, Nang. Ako si Esther. Gikan ko sa baryo Katagaan. Kaila di ay mo, Nicolas. O, Nang. Naara sa unahan ang ilahang bay. Pero taod-taod na nga wa na sila diha magpuyo. Mao ba, Nang? Wa ka ba may bagon asa na sila karon magpuyo? Wa ra ba day? Mao ba, Nang? Sige, Nang. Dakan kayong salamat. Ay, yun na. Pwedeng masayod kung unsay imong tuyo kang kulas. Basig mahasuroy siya og ako lang unya siyang sultihan. Okay na, Nang. Kung magkita man mo niya, ing na lang nangita ko niya. Sige, Nang. Dagang salamat. Kadudahan ang lihok atong babayhada. Murag doon na sila ing tuyo kang kulas. Dili ba ka itong mga sinugo ni Bruno? Manglakaw na gid mo kulas? Di gimi mo biya din ni Mayang kung wa kay kauban din eh. Unya rami man lakaw kung mo ani na si Tia Mila o si Tio Tonyon uban nimo. Musugot ka to si Tia Mila kulas? Kuan, kanang mamanipong ni Tio nga gusto mo sa tos Tia Mila nga mo ani din eh. Maayo unta kulas, uy. Uy, di ba si Mila ug Tonyon man ning nagpadung din eh? Uy, tuod ha. Wag yung palibok. Palibak ang duha na. Atong tabangan kulas. Kaya nagdarabay taon na sila mga maleta. Tara. Ato sugaton. Lingkod mo, Tio. Tiya. Paway una mo, paway. Tagair akong tubig kulas. Oo, Tiya. Miyang. Kuway rig tubig si Tia o Tio, eh. May balita ba ni mo, kulas? Oh, saan mo na, Tio? Di ba Milani man to ang pangalan sa asawa ni Bruno? O, kuno, Tio. Sakto ba, padre? Sakto. Sakto mo ka. Maulagin, tandos, padre. O di ba kanas Milani, nagpailam mo na sa lain nga pangan? Nagpaila siya sa suwat nga lisle. Pero kanang tanan, Tio, wa pa ta kasiguro, ana. Kay wa man ta mga ibaos tinuod nga kanang Lisli og Milani, usara pa na sila. Maunay among gilalisan ni Milag hapon sa akong pag-uli. Darang tubig, Tia. Inom mo na mani, Tubig na yun. May silan. Lamat Mayang, lamat. Tuwa sa to. Ano naglalis mo ni Tia Mila bahay na na? Ay, kuan man gud kulas. Doon ay babae nga akong nakitaan dito sa amo. Nagbahas-bahas man dito sa bahay. Og nangita siya nimo. Ha? Babae? Basi si Mila nito? Malagmit kulas kay ikaw may gipangita. Pero lahi man ang iyang pangan nga gisulti. Nagpaila siya sa pangan nga Esther. Og dili Leslie. Og labaw ng dili Melanie ang gisulti nga pangan. Og taga-katagaan kuno siya. Yun na. Oh, yun na. Unsa man kuno iyang tuyo? Tiya, nga nangita mo siya nako. Ngawam ko kailang Esther. Dati mo na. Waday ka kailang Esther. Kulas.
O ako kilahis ni Roy. Wa man sad siya musulti sa iyang tuyo, good kulas. Basta kay nangita ra siya nimo, og midayon og lakaw. Ay, natahap ko sa iyang lihok, kay kadudahan kaayo. Duhay akong pagtuo, kulas. Mahimong sakop siya ni Bruno. O kaha, mahimo sab nga siya si Melanie og nagamit lang og laing pangahan. Posible ka na makatahap na ito, Mila. Mahimo ba nga ihulagway nimo ang iyang itsura, Mila? Ulagway. Kuan. Nagsulob siya og bandana nga itom. Pution ang iyang pamanit. O gwapa nga babae. Ado naman to si Aum sa iyang tuong aping duol sa iyang ilong. Ug ang iyang gitason, sama sa kang mayang. Oh, kung mo ka na, di ko masipyat. Siya si Melanie. Oo, nahinumdum ko sa naong alam babayana. Ninumdum ko. Doon na to si ahom sa iyang tuong aping, duol siyang ilong. Sakto yung kapatid. Kung makakita ko ang babayana, mahinumdum ko niya. Gwapa nga pagkababay, pution ang pamanit o niya, nindot kay buhok. Si Melanie gyud kato, kulas. Siya kato nangita nimo. Asa mo siya paingon siya? Ay, wala ko masayod kung asa siya mi paingon. Basta kay nagdali siya og matod niya nga taga-baryo katagaan ko no siya. Asa mo lang baryo katagaan, pre? Oh, asam ko masayod kung hain ang napita, kulas. Ato na pangitaon, basin og si Melanie gyud to siya. Problema kung nasulti-sulti lang itong babayana nga taga-katagaan to siya. Lisod kayo kung mo dito mo too, ha? Taga-dito siya. Bitaw na. Pero mayo unta og mubalik to siya. Pastilan, wag yun siya sa timing. Basin ni Nonog mubalik to siya sa inyo siya. Ay, ambot lang kaha kulas. Kay ako man to siyang giingnan, nga wa na mo dito magpuyo sa inyo, ha? Pagkasayang siya gayon. Unya pre, usaman may nauna nimo. Asam ta paingon ni ron. Nagtuo ko nga mobalik siya dito sa inyo, kulas. Mas mayo siguro nga atuon ata sa inyohang bay. Ato ta dito magpaabot ni Melanie. Pero doon nagya po yung problema pre. Basin og magkita mi ni Bruno. Kuyawan ko kung nila kung masakpan dito og sukit-sukit ton ko og maayo kung hay na to tagoy ang bata. Ay magmatngon lang gyud ta sa atong liho. Dako nga akong pagtuo nga di gyud mo hunong karon si Melanie sa pagpangita sa iyang anak. Sigurado ko nga nagpadayon siya sa pagpangutana karon dito sa inyo ha kung hain ka na magpuyo, kulas. Sakto ka padre. Sige, sugdan dayon na to ang pagpangita ni Melanie. Mamasin lang kita ini kutom sumimo. Paminaw ka mong tanan! Kinsa ka tumudool ka nako? Maluwas! O magkamaton sa kinabuhing dayon! Kaya ang gingharian sa kangit-ngit, maunay mo lungtad o mumando nining kalibutan! Sinod kang makaluwas na mo. Ipakita na mo ang imong gaho. Ayuha ang mga tao nga nagmasakiton. Sige! Muna. Dool ka mo ka nako! Kaya ayuhon ko ka mong tanan, nga dunay pagtuo ka nako! Sige, linya mo. Magpatambal nga mo, linya mo, pamatyo na mo. Duwag linya! Ang gusto mo patambal, sa kong agaw na duwag linya, ha? Linya mo. Pamatyo na mo. O gibawin ninyo! Ako ang matuod na propita nining Davita. Walay lain pa! Ako lamang ang bugtong manluluwas sa ninyo. Kay gihatag na sa atong Diyos kanako ang iyang katungod ug ang iyang gahom. Busa! Ayuhon ko kadtong mga tao nga way pagduha-duha nga mituo kanako. Dito ako niya. Ayuha ko sa akong mga sakit sa pati. Dali. Dool ako. Kung buot mo, mamaayo ako. Duko si mong o. Katauhan sa kangit-ngit! Ibuka ang inyong mga mata! Og buot ko! Sangan sa gahom sa kangit-ngit! Mamaayo ka! Ang ipalit tayo! Tayo! Diyos sa kangit-ngit. Tinuod nga kamahanan ka. Naayo ko. Naayo ang akong sakit sa palit. Daigon ka o Diyos sa kangit-ngit. Ikaw ni sa kapupika! Kung layo niya siya tayo!
kangit-ngit! Daigon siya! Hangtod sa kahangturan! Luhod mo ang tarang masakit po. Pamatyon taro mo ron. Pagluhod mo, atong sibahon ang Diyos na kangit-ngit! Dara di. Dara ang gusto na kong ipakita nimo kining bungbong nga dunay bali-bali nga kuan na dunay sinuwatan nga bali-bali ba. Yun na ha. Kinuo ko. Mawari ang imong giingon ako, Kulas, nga gusto nimong ipahubad ako. Oh, ori mo ni di. Naniya. Makabasa ka ba nini mga litraha nga gisuwat nini sa bungbong? Ha, di? Kuan, linatin ba ni Kulas nga gibali-bali pagsuwat? Yun na ha. Ako nang klarohon o basa. Principio tibi quod redere filium naras mihi. Sa may but pasabutan na di. Ang buot ipasabot ni Nicolas. Gimanduan kaniya pag-uli sa iyang anak. Kasi may nagmando na ko di. Ang yawa. Ang yawa? Oo. Ngano di, ang bata nga, naana mo iya ba din ang anak? Ang yawa, Kulas, way tinuod nga gisulti. Pulos bakak ang nagawa sa iyang baba. Puriso, mandar-mandar siya nako nga akong iuli ang iyang anak nga, wa man din siya anak. Gusto sa yawa, nga maangko niya katong bataa kay nasayod ko, nga gihalad kato ni Bruno ang ilang anak ngadto sa panaway. Si Bruno gidesadan ini. Mao nga, luwaso na tawang bata, Kulas. Mangita gitag paagi nga di mabawi ni Bruno ang bata. Nakabay ideya di kung unsay buhaton ni Bruno ngadto sa bata. Kung pananglit iya gining mabawi gikan nato. Ay, wa ko masayod, Kulas. Pero usaray akong katahap. Kay si Bruno nagpaulipon man sa gahom ni Satanas. Dako kayo og puruhan nga ang bata mo'y mahimong halad ngadto sa yawa tungod sa iyang mga personal nga interes sa kinabuhi. Kaluoy sa bata. Mao nga buhaton ginato kutob sa atong mahimo, Kulas, nga mahalikay og mabawi sa mga kamot ni Bruno ang inosenteng kalag sa bata. Mo di ay mo dali trabaho ni Bruno. Lakip ang iyang anak iyang gibutang sa dakong peligro. Mao kanay buhat sa yawan ung hunahuna, Kulas, ang pagbiktima sa mga inosenteng kalag. Nagkahimo na gid ang kadaos sa Bruno sa atong. Gipadayon gid niya ang paglingla sa mga tao ang mapukan sa kahom sa kangit-ngit. Hoy, ikaw, babay! Isa! Ha? Ako? O ikaw, hindi harap kayo nagparong din eh. Saan, patambal ka? Dili, sir. Nanong sige, magtabo na ng imong naw nga umainit sa palibot. Pasaylo ako, sir. Dili ko magpatambal. May pabawa mo rin kung di mo patambal. Napatag yung pulinya na rin tao. Oo, sir. Mapahawa ko karon dayon. Hindi. Ay, mapahawa mo. Paminaw ka mong tanan! Naniya din eh! Sugad ka ron! Daigan ninyo ang Diyos sa kangit-ngit! Og siya lamang ang simbaha! Og ipakailab ang maayong balita sa tibuok katawhan! Daigan ang Diyos sa kangit-ngit! Og siya lamang ang nalagaran! Naunsa naman namin la. Kaya nabutangan mo na ang daon suba-tuba. Ay, humanaton yun. Ako na gani ning gihaob sa kayo. Baby, ako na ning ibutang sa tiyan sa bata. Ay, butang. Hilom na, baby. Uy, patakili. Mamaayo na ka. Patakili na mayang. Aron masayang pag hampul sa bata. Ay, gibutdan, Hampul. gining bata. Kay bugnaw kaayo ang iyang tiyan. Kung di mo liyan bata siya pasigihila ka ato din ilungsong. Kailan kang lungsong. Tuluhog ka. Ano patambala itong doktor? Kinsa man sa doktora atong duulan, tiyo. Ngita ta. Kanang kasaligang doktor. Unsaon man nato anak tiyo, uy. Nga naibaw ra bagit takon. Unsa ka delikado ang kahimtang ini bataan. Gani, katong doktor nga unang tambal ini bataa. Misulti man gis mga tao bahin sa iyang kahimtang. Kailan na ba ning gihukman nga anak ko nunas demonyo? Ay, maunay dako na tong problema ton yun. Dili gid nato mabasta-basta lang ang bata o pakita og laing tao. Kay dali ra kayong makahukom ang tao tungod ining iyang agtang nga dunay marka sa demonyo. Yango lang mo. Yango lang mo. Mauni usa sa labing dakong problema tiyo. Gili. Nabalak ka gid ko kun unsay atong buhaton ko si bako unsay bation ining bataa. Ilabi na nga nagsigili siya kasakit karon. Ay, ako na bahala na. Mangita kong gusto nga pwede atong madali. Kung ako ay makasabot ka doktor na mangita atong albularyo. Hoy, unsa gud tayo albularyo ton yun. Nabuang nakadiha. Ano man diay? Kana mga albularyo, magkatambal mo sabda. Hoy, paghilom diha ton yun, oy. Ya ka lang da. Hoy, wa na mauso karon ang albularyo.
Mas labing maayo gid kung ang mga doktor mao'y mutambal kay sila may klarong mutambal. Balaka. Ikaw ha. Gutom sa Mas mayang, magkatambal. Gutom sa magkatambal. Ay, importante matambalan ang bata kung panaliton sa iyong mga kakulian. Dili lang kita magpataka tunyon. Kara mo sa noon. Ay, mangita lang unya taog maayong doktor nga makasabot sad sa sitwasyon sa bata. Ay, sige. Mangita ko ba yung doktor nga maantigo sa busabot? Nakaw ko. Ay, ano makapandam ta sa nang higayon? Mag-amping baya gyud ka tunyon ha. Kay gibantayan baya gyud og maayo ang atong mga lihok sa mga tao. Wow ko, Mila. Manihida sila na ito. Pero wa ko makumpiyansa sa tanan itong nakaw. Alisto baya gyud permiton yun. Ang tawa mga master. Nahimuot ko, Prospero. Nga naman, master. Dili lisod ang pagpatuos mga tao. Naibaw ko. Ah, Nga maghari gyud ang gahom sa kangit-ngit. nya. O kang tanan, mo ilang gyud kaniya. Pero master, nahimo naman natong tanan. Pidag hindi mo, ay. Natuman nato ang ato mga misyon, ha? Nakapirma na skula sa iyang kontrata. Apan nga naman, master, ha? Ngang karon wa pam kita dada sa giingong kalibutan. Tinad ko na to sawaan ang kinabuhing. Uy, katapusan. Ayaw pagkapura! Kapura man ka! Alay, soko. Aniya naman itong kaluwasan? Sige lang. Gipaabot man akong higayon nga mahibalik na ko si Melanie ug ang akong anak. Lagi. Sila na akong gipaabot ining atong panaw nining kalibutan na. Kalooy, ay. Kaysa higayon, nga ihatan na pagbalik ni Melanie, ang iyang matuod nagugma din ako. Makompleto na ang nasuwat sa panagna, Prospero. Ay mo tubag na ko, Nga ha? si Bruno ug ang iyang ginsakupan, maula may pinakabulahan sa tanang bulahan, nga makaambit at tumang kalipay ug matuod nga gugma, nga way kamatayon na ni kalibutan na. Ug sa umaabot pang kalibutan, Prospero. Kaya na to makatubag ni mo, master, oy. Mao na itong problema karon kay matod pa sa atong mga sakop, wa na dito sa Lastonyon, pag similas ila. Na nag-ingon nga, Mika, Gernas, like the Mao ba? Minagbo lang, ay palabis. Milaya sila? Ah, Nga sa ilang pagtuo, di nato sila mahibawan kung hain nila tagui ang akong anak o ang akong asawa. maolagi sa skin. Prospero, Naman, bisag asa pa sila paingon, matultulan na gihapon nako kung asa sila nagtago karon. Mga hungog! paminaw! Oh. Ang gusto na kong itabo sa mga taong gisubag nato, master! Oh. Dili na padugayon pa ni kalibutan na. Sabot Relax, ka! relax. Sabot ka! Ha? Relax, Prospero. Kasabot ko, pero relax lang. Ah, lagi ha? Mas nahibaw ko kay nimo sa tong gibuhat karon. Tuntok ang dako na. Yes, naman. Suman. Pa, expression na, expression. Ako ang nasayod sa tanan. Busasundan ninyo kung say akong gisugo. Yes, naman. Sa panahon nga inyo nang matultulan kung hain na karon magtago si Melanie uban sa akong anak. Yes, naman. Kinahanglan! Nakalmado tang tanan. Kaya ito Okay, katubag ni mangisog mo ka, eh. bakal mata. Dugay, oy. O di ko gusto nga Ano inyong gusto pasakitan ng akong asawa. Ikaw nag-istorya ni master. Ilabi na ang akong anak. Gusto na, eh? Gusto na ako nga makita si Melanie Grabe ha. nga masabtan niya ang tanan. Grabe ha. Kaya ang akong gugma puno sa pagpaubos o pailob o di tiaw gadto kaniya. Nang, kini nga ko usa ka pinakbit og inununan. Sige, day. Asa makadapit mo lingkod kay ako lang ihatod. Ani ra ko din nang. Bilag ka kanood ang imo, day. Asa lang nang. Sige, ako rang ihatod, day. Ako lang bayaran na anang pila man tanan. Sa sintaran tanan, day. Diari nang salamat. Paabot alang kadiyot, day. Asa na ka na ko makita ng akong anak? Ay, Ginoo. Hinaunta, wala daw itong hitabo sa akong anak. Ipailayo lang yung takot siya sa mga katalagman. Dini na tapad. Dini na tapad sa. Tangan ni. Sige. Dini lang ta. Mamili sa tayo sudan pads. Ay. Ining balbakuha nga magkay. Nang balbakuha. Bali dua ka order o kini siyang putiro. Di lang ko na balbako o kutsiro kulas. Kinilang ako ining palia. Di na ka na pads. Sige, balbakuha lang gihapon ako. Ay, nang dua ka order o usa ka putiro. Nya balik 5 ka kanon nga muha. Isa pa, sir. Tapay mo pads. Kinilang pansit ang ako o palia.
Inira. Sige sir, amo lang ihatod ninyo inyong order. Oo. Salamat nang. Diri tapos. Oh. Sibuk tayo gamay din kay nanganila Peter. Sige. Dili. Excuse me, ma'am. Agi lang may gamay, ha? Sige sir, agi lang. Diri tapos. Oh. Medyo hayahay ni gamay din yun. Ha? Dito, daghang tao dito. Dito. Kadiyo ta kay magkuha kog plato ug kutara. Kinahanglan nga dili ko mohonong sa pagpangita sa kong anak. Mabaligi ko dito sa balyo tuong. Kinahanglan nga ako makitaan kung hain taron dada ang akong anak ni Nicolas Anyog. Diha na makamatikon si Milani nga nakaila siya ni Padre Melchor sa dihang musakay na kini og taksi. Iya kining ginali sa pag-apas. Apan igog gyud nga nakasakay kini og taksi uban Nicolas. Misakay og pasahero motor ang nauna aron sa pag-apas sa taksi apan wa na kini hiapsi. Sa laing bahin, nakatago sila si Tonyon, Mila o si Mayang uban sa bata sa dihang may nagpaypaw kanila nga nagpadong sila si Prospero ug mga kaubanan aron sa pagpangita kanila. Mitago sila sa kalasangan. Apan sila pagtago, kalit kang hilak ang bata ug nakabantay ang mga sakop ni Prospero. Kay kalaan ni ang laing sumpay at sugilanon, ang kalag, Nicolas. Hoy! Pagkatagbo! Sigurado ko, narasas dool! Katagbo! Kapoy singgit ani nyate. Lawas mo dito sudahan. Naradiyan magtago sa mga kalibunan! Maganda mo. Aray, Mila. Hinayo Ay, kadako ba din kahoy nga natusok sa imong bagtakton yun? Kinahanglan ta og doktor nga mutangtang ini. Apan tiya, asa man ka ta ining dapita? Pulos man kakahuyan ang naglibot ni ining kalasagan. Asa man ka ta paingon ini? Wa pa kita isuok nga na da. Sige lang, makita pa man nato ang mga dan. Kay hayag man ang buwan. Sino istorya? Mulahos lang una ta dito sa unahan. Sige na mong istorya. Tunyon, unsa man, kaya pa nimong mulakaw. Naminhod maayo ko mga til. Kinahanglan nga makalahos ta sa unahan ini Tonyon. Kaya ron makakita ta og bay nga posible natong kapangayuan og ginabang. Sige, bala na ako na ni Agwadahon. Kinahanglan nga. Pagkalaw sa dito kay ang bata. Sunod mo na ko, tiya. Subayon ta lang ning dana paingon nga to. Akbay na ko, Tonyon. Aron makasugakod ka pa. Sige, Mila. Saom ka na to ay ni Padre. Nga ang imong amigong pare, wa man gyud siya nahatag nga impormasyon nato. Sa apelyido na lang sa pagkadalaga ni Milani. Kaya to untang masubay. Gusto ka kulas. Ana pa tayo laing atoon. Si Regnier. Sigurado ko nga doon na pa siya nahibawan mahitungod kang Melanie. Kinsa mo na si Regner Padre? Si Regnier, usaw-usap siya ka sakop niya ni Bruno. Pero dugay na nga wa na siya magpakita. Pero nakaila ko sa mga paryente ni Regner. Pwede na ito nga panutanon kung hain na karon magtago si Regner. Dako ganda nga akong pagtuo kulas nga may kasayuran siya sa pagkatao ni Melanie. Kung mao na rin, atoon rin na to. Ugma na kulas kay gabi na kayo. Sayo sa buntag, mo diretso kita sa Kantulawan. Atong atoon ang mga paryente ni Regner. O sige Padre, ugma na yun. Ay, nalipay kayo ko nining atong lakaw kulas. Nasayod ko nga giyahan rata sa Espiritu Santo nining atong gibuhat. O matulturan yun niya nato kung hain karon magtago si Melanie. Ug nalipay sa kuri, nga naghatag usab nato og dakong tilimadon. Ang Dios kay ning milagro nga nahitabo kaganiha, nga gidungog niya ang atong pagampo ug nabuhi katong bata. Oh, daygon ang Diyos sa langit kulas. Misamot nga akong dakong paglaom karon nga bisan pa sa atong gamay pagtuo kaniya. Gidasig gihapon ta niya aron magpadayon sa atong pagpanikamot nining tahas nga iyang gisangon diri nato. Ug dako gihapon ang akong pagtuo kulas nga wa niya ihikaw diha kanimo ang kaluwasan sa katawhan. Wa niya bakwiya ang iyang gahom nga gihatag niya diha nimo. Padre, karon pag ko mo seryosos kung kinabuhi. Bisag wa gyud koy angay inyong paghatag nako og titulo nga manluluwas. Kung unsa man ning gisangon sa Dios nako sa langit, ako gininduwaton. Di na gyud ko mobalibad ini ug di na gyud ko mahadlok. Oh, dalaygon ka kulas. Ug nakita nako nimo ang kahayag sa kaluwasan sa iyang katawhan. More Padre, Pexman. Kung unsa man gyud ni siya kinasing-kasing na kong gidawat kining lisod nga tahas nga gihatag niya diri nako.
Bisag naglibog kining akong utok kung unsay una na kong sulbaron nga problema nga gisangon niya rin ako. Di ko kong blipad. Oh, Prospero. Nga ang luya man ka ng imong mga mata. Master, Nga imong kamot ni Piyong. wa pa itaw kay tog sukad gapon. Kugosa ko, master. Nabalaka ko. Di na kong katubo ini. Nangandoy pa kang motobo ka, Prospero. Nangandre pa intas. Ay, yun na Ikaw taman, Bi. kageron. Padal ko nimo, master. Kung nagabi pangandi ni Kripotana. Nangandi mo sa kini ko nga doon ni mahigugman ako. Pero saon man, na may kakulian. Ayaw ka bala ka, Prospero. Ah, Ang tanang mga gumunhap sa itong kinabuhi, ha? Kaila ka gumunhap. kaila. Ado na lagi hapoy tubag sa unahan, Prospero. Pero yun na. Nga naman tuod eh, nga. Huwag man kayo tuog, sukan paghapon, ha? Kaya mo magito man yung mga sugo. Gapon, natultulan na mo ang itaguan nila ni Kulas. O ni Mayang sa bata. Tinuod ka, Prospero. Ala. Hay na akong wala ka! Nakaikyas na. Nakaikyas man sila. Nakabantay sa mo pagkabot. Huwag hinungdan balita. Napasaro ako, master. Huwag hinungdan! Ay, pasok ko. Dali. Swerte lagi kayo sila sa Kulas. Nga nakabantay na yun. Kaya kung wa pa, makuha ng tanato ang imong anak, master. Huwag kininyo masundi. Wa lagi kahi asag one mo. Uy. Dali sila nakasuot sa kalasangan. Uya! Mihulong na yung pagpangita nila. Ay, ako rin. Kuan, hindi pa ulit ko na, master. Pinang ba na itong mga sakop, akong gibilis ka na sangat, ano pagpadayon pagpangita nila? Puni. Puni. Usapan na. Puni pa og mga tao na to, Prospero. Kami nagsulti. Dili ang mga tao. Kinahanglan nga maldakpan ninyo sila si Kulas ug Mayang. Nga mo nagtago sa kong anak. Kuha eh. Ilaki pa katong duha katiguang nga ilang mga uyo-ano gayan. Asa man ako makakita og butika din eh. Kaminaw in kapita, uy. Oh, sorry ma'am. Pasensya na kaayo. Wa ko makabantay nga naaday ka diha. Okay ra. Huwag kaso. Ma'am, mahimong mangutana? Asa man dapit ang butika din eh? Oh, dili ra ba ko tika din pangutan na lang dito sa unahan, miss. Okay ma'am. Salamat. Adiyot lang, miss. Kanang... Ngano ma'am? Kanang... dili ba sabi ay ka taga din Dili ma'am. Wa ko masuhito ining dapita. Doon na ba'y agianan lahos nitong dapita sa imong giagian? Oo ma'am. Pero padung na siya sa bukid. Asa man di unta ka paingon ma'am? Nangita ko og shortcut nga agianan paingon sa Baryo Tuong. Baryo Tuong ma'am? Sa amo man ang dapit. Oh, taga Baryo Tuong di ay ka? Oo ma'am. Kung di ko masayop, kinahanglan nga mo balik ka sa agi. Og way shortcut ining dapita kung moadto ka sa Baryo Tuong. Kay kining bukira paingon man ni sa bukid sa Buawan. Puro bungtod ang imong maagian. Kinahanglan nga mo sakay ka og tricycle aron makalahos kag diretso sa Baryo Tuong. Mao ba, miss? Oo ma'am. Sige, daghang kayong salamat, miss. Ari una ko. Asa man ka kumangitag butika ini, uy. To ay bay sa unahan. Mangutan ako din eh. Oh, ayun na. Ang bitaka sa babae. Natagkak. Asa naman to siya paingon? Ako nga pason. Basin og maabtan pa na ako siya. Kumusta naman imong pamati, tiyo? Harang-harang na Mayang, ligod na kay Tunyon Gugo. Pero kinala makakita ng doktor ni Napita kay Aron, matangtang giring na bilin, kahoy, may tuhog sa kumbagtak. Kinahanglan yun, Tonyon. Kay delikado og dili matangtang ng kahoy nga nalubong yun sa imong bagtak. Mingora ba kayo ning dapita, tiyo? Gani, sa pagpangita na ko og butika gani ha, nga makapalit ko ining bandage og disinfectant. Layo kay ko gaabtan. Sakay pa kog tricycle aron makapalit. Asa ba agion Mayang aron makasakay ta og tricycle. Mulugsong lang ta og dutay diha tiya. Nya, muliko ka sa tuo. Do na kay makitaan sa iskina nga gamay kan anan, buyon anang tindahan na sa unahan, makakita kag daan og mag-atang kag tricycle para makaadto ka sa merkado. Ay, kinahanglan nga ako giding madasi Tonyon sa doktor. Magita ta dito og Doktor Tonyon nga makaatiman nimo ha. Aron mahulbot na ng kahoy nga natuhog sa imong bagtak. Kinahanglan nga. Ay, okay raman diha. Pwede nga kamulay. Musuway adto dito.
Ako magpabili lang ko din aron duray mo bantay sa bata. Balik mi dayon, bayang. Okay ra tiyo uy. Total, luwas naman ning napita. Ubuotan kaayo ang tigwa nga babae nga tagiayon ni payaga. Unya siya na ni mo. Pagamping lang unya mo ha. Pamila, siya na ni mo. Mula ka dayon sa lawa. Ay dili na ni mahimong padugayon ton yun. Kay basig ma-infected ka ng imong samad og makomplikado na hinuon. Sige na. Ang mga tunata. Mga tunata. Uy, yun na. Unsa man ning pitaka ni mo mayang nga nagkatag man lang ni dinhi sa saog. Uy, husto. Dili na ako tiya, uy. Sa babae na ang akong nabanggaan ganiha dito sa dahan. Natagak man na. Ako man nung tanang iuli niya pero wa naman ako siya maaptigod. Kalit lang nga nawa siya dito sa unahan pagliko niya atong bay. Ngano man. Pero yun na. Iyahan ning ID. O tiya, wa pa kong kalili sa sud anang pitakaha kay nagdali manggug ko. Usa may mga Oh, pulos mga ID ang sud ining pitakaha. Pero tanawa. Lahi-lahi ang pangan nga nakabutang sa iyang ID. Og unsa diya? Kundi ko masayop. Mao kining babayhana ang akong nakitaan dito sa bahay nga nangita kang kulas. Uy, tinuod. Sigurado ka tiya? Oh, mayang. Ngun mo na bila, ang tagiyan na bisika. Maos Milani. Ang babae nga akong gikaistorya ganiha. Mao ba ni ka to si Melanie? Ha? Tiya? Wa gayud mabiya si Melanie sa bahay ni Nicolas ug namasin nga mahimamatayon niya pagbalik ang nawahe. Ug niya na pagsunod adlaw, samtang dito sa sod si Melanie sa bahay ni Nicolas, nahiabot si Mila apan gitiunan siya og mahait tubutang sa nahauna. Ug may raw kay nagkailhanay raw sa dayon sila. Ug niya na tungura nahiabot usab ang mga sakop ni Bruno uban ni Prospero. Kailan ni ang laing sumpay na to suwilanon ang talag Nicolas. Ayaw mapagdagan! Dagan na lang, dagan! Pahawa! Ayaw ko ang akong tiil! Agay! Katakan kisikala ni mga kulugan! Animal! Daktan nyo ng tikwang! Dakpa! Kinahanglan nga makalugsong dayon ta dito sa patag kulas. Puslan man nga mauna ni siya hitabo. Atong atubangon si Bruno aron ato siyang mahangyo nga di niya idamay ang mga inosenteng tao. Gusto ka rin. Kung kita ray tuyo ni Bruno, andam sa kung magpapriso pagbalik basta buhian lang niya ang akong pamilya. Wa na laing solusyon kulas. Wad gyud nato ang atong katalaw aron atubangon nato si Bruno sa way kukadlok. Para di. Kita ka ng mga tao rin. Doon na sila gigukon nga babae. Uy, kung di ko masayop, mga sakop ka ng Bruno ang migukod sa babae. Kinsa magka ng ilang gigukon. Dali, kulas. Dali. Asa mo rin? Anong mo balik mo sa agi? Sunod na ako. Asa naman ito sila paingon? Nangawa sila o galit. Kinuha ko. Tabangin taon ko nga dili ko madakpan ni mga tawana. Diyos ko. Aha! Di na ka makigyas ka ng Milani. Manoy mo! Ayaw itaon ko ninyo kung saan! Pagkamamos, magyudin ni Baybayanam. Kahumot! Agad, partner. Ang tugo ni Master Bruno. Gawa niyo tabi-tabi. Ayaw itaon ninyo pa na yun na yung daw tabuhan mo na rin ako. Kailan na magsama? Huwag nagkakita na to. Ito, no? Sige, ato na kilawan. Ayaw pagluglot. Manoy mo! Ayaw! Ayaw itaon! Ayaw ko! Ayaw itaon! Ayaw! Melanie. Ayaw ko ninyo kung saan! Ayaw! Melanie, ayaw kadlo. Kami kini. Ako si Padre Melchor. Padre Melchor? Oo. Dali. Ako kini. Dali. Kupot. Ubarog. Kupot na ko, ubarog. Sige na. Dali, Melanie. Ako skulas. Kuputan mo, Ray. Dali. Salamat sa Ginoo nga nakita na ta, Padre. Oh, sige na. Dili ta maglangay din ha. Kung palayo pa ni Napita kay ana pa ang daghang mga sakop ni Bruno. Oh, anita ni Agis Pitas. Okay, dali. Oh, baby, hilom na. Di ara ang milk ni mo, oh. Hilom na. Yan naman ang bata maya nga. Dugay mo kayo lumon. Sige mo na sige hilak. Wa lagi kong kasabuti, uy. Ako manghikap yung lawas ug ang wa man sa hilanti. Kanang iyang markas agtang. Sige man mo hunat anang wintmit. Pero ni man tiyo. Pero wa man kausaban ang iyang agtang, uy.
Buhi man kayo ang samad. Mura man og gipasuan og init ka puthaw. Kasi hihiling nga po na tambal sa basin dahil maulian pa na. Maayo unta tiyo. Kay naluoy na gyud kus bata. Ug ngano makahanga gitugot mas Dios nga mahitabo ni niya. Nga inosente man in town kaayo ning iyang kalag nga mabiktima ining mga katalagman dinis kalibutan. Agyo na ito magkatubag na bayang. Ginoo rin na sa ayos tanan. Si Tia Mila sab kahain tahon tiyo. Kumusta na kain tahon siya? Ay, okay na tos Mila. Sigurado ko magkita na tos las kulas. Murag kusog ra ba kay akong kulba tiyo da? Sigurado na mayang. Kaya kung magdugay siya dito, ako siyang apason. Naa para ba kay samad sa imong pagtak tiyo? Maklakaw pa ko is. At tunyon ko. Kusog nga ba kaya akong tuhod? Sagdi lang tiyo. Mahimo man og ako ay moapas ni Tia ba kung pananglit di siya mauli hangtod ugma. Tunyon di ka. Dili. Ay na pag-una na kay. Ang mahimdalo nga naa ka makatiman bata. Naunsa man imong dagbay Prospero? Naamnay lakra sapatos. Ni sapatos, oy. Sandal ni. Lalokapa ko kay gipatiran ko sa tigwa nga babae. Usa? Nganong gipatiran man ka? Kuan master, ang kita mo ini kay. Amo nakita si Milani. Unsa? Tinuon na master, nakita na mo si Milani dito sa bahay nila Nicolas. Uyo niya, asa? Asa mo siya? Nganong wa man yung madaldin ni ako? Nakaikas si Milani master kay. Naay may babag na mo. Ang tigwa nga iya Nicolas nga gingalan og Mila. Di mongkog! O lagi, masakpan na tanda mo Milani. O saan mi aliman dahil Mila. O may ako nakuptan ang iyang tiil. O timing po nga iya kong gisikaran na ego akong doghandong. Basta ako na o. Manaligid ko pa yung skandal. Pero tira ba bahu amin na taya. Milisi ni mo, Prospero! Ano malisi man, ha? Ha? Nga nabulintang ganiko? Nga. Wa kay hinungdan! Nga saman. Pero may kang palpak sa nanakong sugo! Nga saman. Sa kadaghan itong mga sakop, o niya mga babae ray, inyong kontra, Yes, man. huwag yun sa ninyo nga nakadakop ng milani. Pikihan lagi ko, saman. Ha? Pikihan ka? Oh, saman. Di ko madawat ang karungan na. Hain ka ron ang tigwang nga iya Nicolas. Wah, amang gibilang ko. Di ay. Sa ato pa, nag-uban na gadi ay ning mga tunto sa pagtago sa kong anak. O gibuang lang giday ko ini nila Nicolas. Makita nila! Ilang gibuhat ka ako! Manginom tag tubig, ining sapa pa rin eh. Unsa naman nagkahani yung dapita. Sigurado ko nga, di na ta batultulan nila. Salamat kayo ninyo, Patrick. Sa inyong pagluwas na ako. Kinahanglan nga makakita taog kapasilungan karon. Mamahoy na ta kadiyo Tim Nicolas. Mo lahos niya ta dito sa unahan. Sige, maglingkod na ng kahoy nga natumba. Sige. Di ba? Ikaw man, si Nicolas Anyog. Oo, ma'am. Ako si Nicolas Anyog alias Kulas. O kung di ko masayop, ikaw si Melanie nga nagpailang Leslie Dominguez. Oo, ako. Kumusta nga akong anak? Giyati man siya karon sa akong asawa nga sumayan. Pero, Unsa? wala naman may ibaw kung asa na sila karon. Apad-batod pa niya atong tiguan nga babae nga ako nakita dito sa inyo. Luwas na ko na ang akong anak. Ubot gani unta po niya tutulan sa nahimutangan ni ini. Kisang babae nga tigwang. Huwag ko makaila sa iyahan. Nakakita na ko ato niya. So, kung dili ko masayop, iwan to siyang iyan. Kung ang iyang buhok, o parihan ako gitas mo na. Ang base si Tia Mila. Kitabangan ko niya nga, di madakta nila ni Prospero. Huwag niya akong ipadagan. Huwag na siguro ko nga, isakripisyo niyang iyang kaugalimot ng madugalan ako. Ginoo ko. Si Tia Mila. Ilang gidakop si Tia Mila. Natahap ko Kulas. Nga nakatago ra sila si Mayang ug Tunyon uban ang bata. Wa sila madakpin ni Bro. Ay, makaintaw dahil sila karon magtago. Malabit anara sila sa dool Kulas. Og sigurado ko nga katong pag-adto ni Mila sa inyo, nangita to siya nato. Kinahanglan nga matultulan na to sila. Kung hain na karon sila magtago. Ikaw di ay si Mila? Tiguang ka na. Pero isog ka gihapon. Lagot kay ko ni tigwa nga master, naigog ko siyang sidekick. Manang, ako no?
Makinahuron kay kong mga tiguang. Pero, kung tanaw na ko ang tiguang, dili man tigong mo respeto og mga putot, Ay, lain kog masuko. Sabi basta. Ayaw gamitan na termino ha. Lain pa minaw na. Pagilom! Pagilom, Prospero! Sabi na. Kung Mag ako'y gibirahan na. kinsa to imong pangan, Mila? Mila. Mila yung pangalan, Master Mila. Manang, Mila. Usa ka pangutana nang, nya usa ka tubag. Di na ko gusto ka ng paligoy-ligoy nga istorya, ha? Sige, magkilikwili-kwili lagi. Ditso. Ha, ini taguing akong anak, ha? Magarente ko ang tlag. Usbon ko manang, no, Mila? Akong pangtanang usab, ha? Likwili-kwili lagi ka. Ha, ini tagui ang akong anak. Tubag! Pagi mo tubag, Master O. Ayaw ko mabawutang lugay! Manang! Tubag! Kung hain yung taguwi ang akong anak! Sultihi ko kung hain yung taguwi ang akong anak! Usaman! Di ka mo tingog, ha? Ala. Ikaw, ito ko nga, Master O. Di ka matingo ka. Relax na. Katapusan ang pangutana. Hain yung taguwi ang akong anak. Wa ko mahibaw. Buwang baka, put! Iko na. Wa ko masayo. Tug ano lang, manang. Araway daw kami sa mo. Kaya kamay dugay-dugay pagkabasig may papso ka. Maluoy mo. Wa ko mahibaw kung asa ang bata. Ganahan, jok sagpa. Ala. Maluoy mo. Wa lagi ko Laksakan mahibaw. ko lang naon nimo. Katapusan akong pangutana. Kung di ka po kamutungan karon kung hain akong anak, patyon di ka! Tug anas tinuod. Ha, kung kabot mo tugod ka, makan ka na. Hain kanyo tagoy ang bata. Ha. Kung sa man, butugan ka o dili? Ha? Gusto ka bang mabuhay o dili? Hayo tagoy akong anak! Hayo! Butugan! Wa ko mahibaw. Ay, Ibot pistola sa pa. poriso? Ibot yung pistola sa pa ka. Poriso? Oh, Di gini ka mutugan? ibot yung pistola sa Mao gini imong gusto? Mao ni imong gusto! Kumusta ng bata mayang? Nakatutoy naman ka na siya. Humana, tiyo. Maubitawang nakatug ning maayo kay busog kaayo. Napay gatas. Gamay na lang gid tiyo. Basig sa sunod adlaw, mahurotan ni siya. Ano go nagi kay tong gatas nga nahibilin dito sa buawan, uy. Mga pinalit ng taong tong kulas. Ako itong balikon dito. Tuwa sa dabay kwarta ni kulas dito, tiyo. Nahibilin in taong to ilawom sa among kama. Uy. Gisuto niya og kuan tiyo kanang attache case. Sayang ito. Dagan naman kitukod. Pero tiyo, dili maayong ikaw may muadto, uy. Mas maayo kung ako na lang mabalik dito. Saan ka maglali sa darig sa buwan dito? Kapag may milang akong hapiton dito sa baryo to, ako lang kay ako yung lalaki. Naaman sa guy kay dakong samad sa imong bagtak, tiyo. Si Makuk kung si mahitabo nimo. Ako sa binlan ni mas bata. Di ba kumatigong, wilis ng DP. Timpla gatas. Tudloan ti ka, tiyo. Ay, niya raw niya. Sabutan to ni Mayo. Kaya di basta-basta mo dali-dali tag desisyon. Kung kasi ang ayang mo apas dito sa tuong o sa buawan. Way laing makahimo ini, tiyo. Ako ra gyud. Pero kaso lang maaay na ma'am, di ko makatuo nga, ikaw ay akong napasahero atong gabi una. Unya, ang imong sang bana mo, akong nadasmagan na ng higayon na. Nagpasalamat sab kayo ko sa Ginoo nga dihagi ko nahipunta nimo, Sir Kulas. Ay lang pag-share na ako, ma'am, eh. Kulas na lang kay mas cute. Pero, ma'am, nga naman sad nga nakaunahon na amang ka nga, ibili ni mo ang bata na rin ako. Unya, ako pag yung panganang imong gibutang dito. Pinaagi sa damgo, Kulas. Adunay tawo nga puti kaayo. Og sana kayo ang iyang panagway. Og iya kong gimanduan nga ibilin ang bata diha nimo. Mao ba, ma'am? Pero, Melanie, gusto ming masayod sa dakong hinungdan kung nga nung may ikyas ka man sa imong bana nga si Bruno. Tuod kay sukad pa sa sinugan. Wa gid ko'y kugma niya. Kun waran ko daog ka sa kadok. Di unta ako mapugoy sa pag-uban niya. Sayo kay katong akong pagtuo kani adto nga nahigugma ka ni Bruno. Dili, Patri. Ang tanan akong gihimo nga to ni Bruno, pulos pagpakaaron ingnon. Kay kung dili na ako buhaton ang iyang gusto, tingali si tatay ug si nanay, dugay nang namatay. Mao ba? Dako kaayo ang akong papasol, Patri. O gani, nagkanangay kayo nga gusto ko magpakamatay na lang unta. Tungod ni Bruno. Tungod kinasayod ko nga, nagpakamit siya sa kahom sa yawa. Demonyo gid kaayo tong imong bana, ma'am. Dautan kaayo ang laraw ni Bruno.
Bisa nasayod siya nga giduwaan na siya sa yawa. Hanggang kinabuhi. Apan, nangano'y gihapon siya nga matuman og matuis niya ang balaang panagna. Ma'am, nagisgot ka man og balaang panagna. May kasayuran ka ba nining tanan, ma'am? Doon ako, Las. Kining mga panghitabo karon sa palibot. Nasayod ko niini. Og tingali, ang katapusang tao nga ilang gipangita, nakita na nila. Og nahug ang iyang kalag ngadto sa kalayo sa impyerno. Oo, sa ibot ni mo ipasabot, ma'am. Doon na sila'y tao nga gipangita din sa kasagpangkain. Og nagtuok ko nga ilan na kining nahimamat. Og ilan ang nabiktima. Melanie, ang tao nga ilang gipangita, mao ang tao nga imong gikaistorya karon. Usibot mo iba sa Padre. Siya si Kulas, Melanie. Siya ang tao nga katapusang gipangita nila ni Bruno. Ikaw, Kulas. Oo, ma'am. Ako. Tanawan ni Nias kong tangkugo. At doon na ako'y marka. Ginoo ko. Ma'am, kinibang akong pagpirmas kontrata nila ni Bruno. Nasuwat masab ni siya sa panagna. Ang pagkatagak sa pito karituon, simbolo sa mga kusgang tao nga nagapo sa kahom sa kangitnit. Apan, Paano sa, ma'am? Maluwas pa ba mi? Doon na pa ba'y kaluwasan ang among nahigot nga kalag sa gahom sa kangitnit? naasa mapa. Tuwa dito ang tubag sa imong pangutana, Kulas. Unsa mapa ka ng imong gisgutan, ma'am? Mahimo ba masayod kung unsa ka ng mapaha? Og ma, pinakada kong kaliyukan sa tibaw kalungsuran, Master. Og ikaw ang pinakainira. Og tinahod karon sa tibaw katawhan kamoy halang doon nga bisita. Hilas! Dito? Makasinggit mo, wag nagpayoon, Master. Ekspresyon, to naman ekspresyon. Oo, lagi. Ano. Salamat! Salamat sa pagbayaw mo kanako sa kadungganan, Prospero. Nagpasalamat kay kog dako. Bisag sa imong kasaputon usahay, wag yung kamo talikod nako. Salamat kay Master sa imong dakong pagsalik nako. Bisag usahay, di ka kauyaw na ako. Bisag hanggaw ka pa, Prospero. Pinangga kiti ka bisag hanggaw ka. Salamat kay Master. Dako. Siya? Mukis ko nimo. I love you very much. Dako. Pero nasayod ka ba, Prospero? Kung nganong dali kay mo init ang imong o, Ano man, Master? tungod kay imong dugo, dali kay mo saka sa imong o tungod sa imong kaputot. Ayay, birra naman ang imo, Master. Prospero, dito mo na kag-istorya. Oh, niya. Ayaw niyo hunungi pagpaniid dito sa bahay ni Kulas o sa bahay ni Tonyon Di o makapagdaghan. Mila. Di man Kay basig mo balik na dito sila aron inyong masundan kung hain na gid sila magtago karon uban ang akong anak o asawa. Di man kapagdagag istorya. Ano simple istorya? Sawa pa na ni mo gisulti, boss. Tuan na tayo mga tao nga napaniid dito. Mauli akong gusto, Prospero. Kay abdik ang imong utok. Ano na. Parupan na itong maayo, Master. Usip ko ko. Nga hapit na mahuog silang tanan sa atong mga kamot. Pero shhh! Ano man? Ayaw yung kumpiyansa, Prospero. Ano man? Buhatan ninyo ang tanang pagi. Nahibaw ko nga abdik tayo sila si Kulas. Pero, Master, dako lang kayo may pangutanas akong nauna ang kugalingon. Nga nung buhiyon pa man nato gid si Kulas. Nga nung din nato siya impason. Nga nahog na nato ang iyang kalag. Nahog na mas ato mga kamot. Prospero. Ako rin nasayod sa tanan. Buhatan lang ang tanan akong gisugo ninyo. Di ko gusto nga may usa sa pito kanila nga mamatay. Tiko. Gusto na ako nga buhi sila Teko. ug way daw tang mahitabo nila. Tiko. Kasi tinong hinungdan, Master. Sulti ko. Naunsa ka ba? Adi ka. Wagay katungod sa pagpugos na ako, Prospero. Ay, suko. Ang akong gisugo mo'y tumana og sunda. Magpaabot mong tanan sa akong mando kung tanan sa akong maingon ninyo. Ngitapuso na ang kinabuhi na ni Kulas o ni Melchor. So, mauna to tiyo. Ingon adto ra ang pag-ilis og diaper. O niya, imo alang sad og size ang tubig nga ibutang sa gatas. Size? Kay kaning bata laki baya ni. Kusog kaayo ning mo inom. Oo. Dali ra kanyang mahurot ang gatas. Pero kung kuwangon gani siya tiyo, apon ilang sad og 4 ang kutawa. Ay, kakas ko di gatas ni bata, ano? Maulagi tiyo. Pero maayo na lang sad na oy kay kusog kayong mututoy bata. Ikaw. Makuyawan man sa guta usahay kay magsige magilak-kilak ko. Hala. Basta mag-amping ka dito, hamayang. Pamauli din mo sa Mila kung nahigikan mo sa buwawan. Haulagi tiyo. Dili mi magdugay dito kay delikado kaayo. Mag-amping sa mula ka, hamayang. Sige tiyo.
Di na ako maglangan kay samtang sayo pa. Ma'am, kung mauna, mahimo ba nga amo sang mabasahan ang balaang panagna nga naani mo? Aron mahibaw na to kung unsa ang mapa nga imong gisgutan. Kay to ang magka dito ang among kaluwasan. Oo, nganong dili. Pero, kinahanglan nga moadto ta sa akong bahalang kitaguan. Moadto ta sa lungsod sa Matagob. Tuan ako gibilin og kitaguan ng basahon. Kining kulas, Milani, maitingali nga magbuwag una ta. Ha? Nga naman rin. Naghuna-huna ako sa kinabuhi sa imong iyaan nga si Mila. Kinahanglan nga maluwas nato siya sa mga kamot ni Bruno. Kaya nasayod ko nga mubo na lang kayo ang oras sa iyang kinabuhi. Karon kung di nato siya maluwas. Tuod, sitihan taon. Kadagan ba sa itong problema ini? Ug ang akong anak. Mas may pa, mo diretso ko sa bahay ni Bruno ug ako siyang istoryahan aron buhian niya si Mila. Maayo tingali ko lasa. Nga pangitawon na nato ang akong anak. Kunain na sila nagtago karon. Bitaw na. Total, na naman yun mo ang basahon, ma'am. Siguroon una na to ang pagpangita kung hain na sila karon. Up! Ay, di ba tag-iha ay magunaw sa iyang taloy? Kasi balungon ni mo ba tagay, baby? Sulok, bilahon taloy, taloy. Ay, liyok-liyok, baby, ha? Kay nabalino ni diaper nga akong gitaon ni mo. Sila ni matimanday tag bata, kahasol na eh. Tiyo! Tiyo! Si Mayang maron? Mayang! Tiyo! Oh, Mayang, abin akong hapon pagka mauli. Nabalik lagi ka dayon, ha? Mas bila. Tiyo! Doon ay daotang naitabo ni Tia Mila. Ayo, Unsa! Unsa daw tayo nagtabo? Sinang Vivian doon ay gisulti na ako. Kato ko nung hausang adlaw, nakita nila si Tia Mila nga gidakop sa mga sakop ni Bruno. Oh, binakong unsa. Unsa! Unsa ba ilang gibuhat ni Mila, ha? Dagan ko nung nakakita dito sa ato, Tiyo. Nga gidahan nila si Tia Mila. Oh, natural. Ang agilang biya. Unsa! Ginoko, unsa ba kayo lang gibuhat ni Dautan sa Mila? Mao nga nabalaka kayo ko, Tiyo, uy. Nahadlo ko nga basikot sa ilang gibuhat ni Tia Mila. Mga animal. Si Tonyo nun ta, ako! Mo ilang tubangon o dili ang babae way kasuko nila. Ako ang ilang hagdon o istoki kung gusto silang buruka. Tiyo, wa nagyo ko masayod kunon sa atong buhaton ini. Wasa na to makit sila si Kulas og Padre Melchor. Wa rin kasayuran kung asa na to matultuli ka ng bahay nila ni Bruno. Ako bahala ini. Di ba mo kailangan gibuhat kang Mila? Magkamatay gid may ini. Tiyo, kalma lang ha. Ato na yung una-una og maayo kung unsay angay na tong buhaton. Di ba kalma mayang? Kinalamang isog na tayo Mayo. Kaya nagdahan na gini mga tawana. Apan, Tiyo. Ay, pinuti lang. Magkikamatay ko nila. Tiyo, kalma lang lagi. Kalma lang lagi. Ayaw na pagdali-dali sa mong kalakot. Alkansi ka ayaw na nila, Tiyo. Uy. Paminaw, Saragod. Gawas nga tiguang ka na. Daghan ka ayaw ang atong kontra, Tiyo. Gidangat ni mo. Huwag kumadong kung dagan sila. Umusay tiguang na ko. Huwag kumadong sila. Bisa gamay. Daghang kayong salamat mga halangdon nga bisita sa inyong mga panahon aron pagsulbat din mga nagkuyanap nga sakit sa tibuok kalungsuran o sa uban pang isyu nga ngayong sulbaron. O karon aniya ang atong gipaabot na maluluwas ang inila na kaayo sa atong mga lungsod nga mo'y makahatag og saktong tubag sa atong mga gumunhap karon nga atong nagyan. Atong sugatos masipang pakpak ang walay lain pa nga bantungan og halangdon nga Bruno Almasan. Daghang salamat kaninyong tanan. Panglingkod ka mo. Akong gihangyo ang tanan sa diyutay kahilom. Daghang salamat sa inyo mahitong nga pagyukbo ug pag-ila kanako. Halangdon nga mga mayor ug mga gobernador sa kalungsuran. Dako na kong pasalamat nga ako ang inyong pinasidunggang dinapit ining atong pagtigom karon. Di lang kinako tason ako mga pulong. Nasayon ko kung unsa ka uhaw ang tanang katawhan sa kasulbaran ining atong nasinati karon nga mga katalagman. Nasayon ko nga giabot na karon kitang tanan og dakong kabalaka og nagduwa na karon sa atong mga huna-huna ang mga pangutana kung may kaluwasan pa ba. Ayaw ka mga kabalaka. Ang kaluwasan, aniya na ka natong tanan.
ug ako lang ang bugtong makaluwas kaninyong tanan. Kinsa katong moduol kanako, makadawat ang kaluwasan nga way kamatayon. Niining adlaw, magmaya ang talang katawan. Kaya akong isaad kaninyo nga ang tanan nga dunay pagtuo kanako, mamaayo pinaagi kanako. Mo na ba, ma'am, nga among gibilin sa mayang ug ang bata uban sa akong iyaan ug iwan. Nagadahay kayo ko sa inyong pamilya kulas. O ang ginuuwa gayud siya magpasakat sa iyang mga saad ug lano. Nasayod ko karon sa tanan ko nganong nagatagbo ang atong daan. Tungod kay dunay hinungdan ang tanan. Ug bugtong Dios lang ang nasayod ni ining tanan. Ako biya, ma'am. Wa biya jud kong magdahom nga maingon ini nga akong kinabuhi. Dako gyapon kayong pangutana sa akong kaugalingon kung nganong naapil ko sa listahan sa mga kusgang tao sa kalibutan nga maglisod man gani kog daog bisag usa ka sakong bugas. Ang tubag sa imong pangutana kulas, naa pinaagi sa imong pagdawat sa hagit ug taha sa Dios diha kanimo. Mao ba, ma'am? Kabisan ako kulas. Sa kapait nga akong naagian kang Bruno. Karon pa ko batiya og kaisog. Nawa ko mahadlok nga mamatay bisag unsang oras. Ang gusto na ko mapanaligdan karon mao ang akong anak. Nagihalad na ni Bruno nga to sa kahom sa kangit-ngit. Apan nasayod ka ba sa gidangatan karon sa imong anak? Wa kulas. Unsa man gyud ay karon ang iyang kahimtang? Ang iyang agtang na markahan sa marka sa demonyo. Ginoo ko. Apan, ma'am, ang tanang tugon nimo sa suwat among gituman. Amo sang gipabunyagan sa nga Dexter. Dagan kayo salamat ninyo kulas. O giisip ko gid ni nga dako utang kabubuton diha ninyo. Pero ma'am, wayo kasabot ng sitwasyon na bisag hantod karon. Gidawat na nako ang taha sa pan unsa man gyud. Ngano man nga gitugot man sa Dios kung mahitabo ni simong anak. Ang marka ba sa iyang agtang nagpasabot nga iyang kalag nagapos usab sa gahom siyawa. Siya ang bunga sa akong kadlo kulas. Tungod sa akong katalaw. Nagpakasal ko kang Bruno. Ug narlingla sa iyang mga bakak. Namunga ang akong kahadlok. Ug ang bata mo ay nahimong ganti. Ug nahimong halad ni Bruno ngadto kang Satanas. Mao ba man? Ug kining tanan akong gipasulan. Ug may gusto na akong pahiran ug bakwion gikan sa gahom sa kangit-ngit. Kadili ko makatugot nga ang bata mo ay mag-antos sa akong mga saha nga nahimo ngadto kaniya. Pastilan dayon no. Kaluoy sa bata. Napagan lagi da in town sa nini. Apan wa ko kawadi sa paglaom ko lasa. May kaluwasan ra gihapon ang tanan. Ma'am, may mo ba nga sultihan ko nimo sa tinuod? Kuno sa imo mga nahibawan sa basahon? Gusto. Nahinumdum na ko kalasa. Ang imong lihi. Di ba? Ato na kay lihi sa imong luyo. Oo, sa may kalabutan sa kong lihi, ma'am. Kundi ko masipyat, kamong pito. Kauban si Padre Melchor. Ato na kamoy mga lihi. Ma'am, tugaan ko. Unsa may kalabutan sa among lihi ngadto sa kaluwasan? Ha, ma'am? Kita mo na, Prospero? Ang tanan karon miyukbo na nako. Oh! Ang mga mayores, gobernadores, ato sa tanan. Apil naman kong sigalis. Amo. Miila og mipasinungog silang tanan sa atong gingharian. Nahimuot ko. Alaot. Alaot ang ubang tao nga wa mo tuo ug mosalig sa akong gahom. Ay, himuot sa ko. Sila ang labing uwahi ug iwit ning kalibutan. Sidang maringkod na kasi imong tono mater. Diya ko si imong tuong kamot. Wah, natural. Prospero ko ka. Prospero, ikaw ang nag-una sa tanan uban sa atong pamilya. Bulahan ka. Bulahan ka, Prospero, sa tanang bulahan. Master, duko. Kaya ganti ka. May bisita ka. Master, dera, Master. May bisita ka. Uy! Padre Melchor!
Mayong buntag ka ninyo, bro. Very good, mga kauban. Kinadakpan nyo kini pare. Very good. Boss, kuha lang. Siya mismo ang yan din, Uy, isog gagot. Ang pare nga isog, nag-inusarang ni Anhing, gagot. Nag-inusara ka lang, Melchor? Haim na si Mr. Nicolas Anyog, alias Kulas. Bruno, wa ko'y laing tuyo ni mo din, Ani ako, kay gusto kong hangyoon ko ikaw. Buhiin ninyo si Mila. Sa to? Buhian si Mila? Huwag ka kadungog, boss. Ako kadungog ko. Alis ka doon yung pari, kang mamandar na mo, anak. Kinsa ka? Ha? Bisag presidente ka pa sa tibok naso, duway makamandar na mo sa bison unsay among buhaton din lang. Nakadahigay ko ni mo, Melchor. Kaysa way lipod-lipod, mianhidyo ka para lang sa usa ka nilalang ning kalibutan na aron ka mahimong manuluwas sa kinabuhi sa salang katiguang. Ha? Oo, Bruno. Wa ko mahadlok nga may daotang mahitabo na ko. Miyani ko, di lang tungod kang Mila, kundi tungod usab sa kaluwasan sa imong anak. Kung sa'y buti mong ipasabot. Ibaw-iba yan nga na Nicolas ang imong anak. Nagbahad siya nga kung di ninyo buhian si Mila karong adlaw, may daotang mahitabo sa imong pinanggang anak. Unsa? Dili katiawan ang sitwasyon karon sa imong anak, Bruno. Kung nag-ungaw ang iyang kinabuhi sa dakong peligro, kay di gyud magpanuko si Kulas sa pagpanimaos kanimong pinagi sa imong anak. Unsay buhaton niya sa akong anak, ha? Wa ako masayod, Bruno. Apan nakita na ko nga seryoso si Kulas sa iyang bahag. Mao nga magtinabangay ta aron way mga inosenteng kalag nga maangin ini. Si Kulas! Ayaw, basta ko kanya, basta. Hindi na tinawag yung isulti. Ba ni mo eh. Bruno, tuhoy ko. Sa akong giingon, andam kong ibuhis ang akong kinabuhi tungod og alang sa imong anak ug ni Mila. Di na ko isapayan basta maluwas lang ang mga inosenteng kalag nga naangin ini mga binuwanga. Ikaw ba? Ayaw ko siya paminawa. Di na tinawag. Pag-iiram ko na, Ubi klaro ng imo. Ay, pasigsaba niya! Bruno, kinahanglang maminaw ka nako. Tuhoy ko. Kinahanglang maluwas nato ang imong pinanggang anak. Kay dili tio ang bahad ni Kulas diha kanimo. Busa, paminawa ko, Bruno. Sangko sa langit ang gibating kalipay ni Melanie sa pagkita niya sa iyang pinanggang anak. Nagmaya sila sa tumang kalipay nga luwas na sila sa ilang pagpaningkamot nga makaikyas sa mga kamot ni Bruno ug sa maging saktan nini. Samtang sa laing bahin naputo sa kasaba si Prospero ni Bruno tungod sa mga palpak na trabaho nini. Mimando ang wahe nga siya mismo ang mangunay sa pagpangita karon sa gitaguan nila ni Kulas. Kagalaan ni ang sumpay na sulilanon, ang Kalag ni Kulas. Unya, ma'am. Unsa man, ready na ta? Andam na ko, Kulas. Unya, Kulas. Unsa man, human mo gikan dito sa Matag-ob. Mubalik mo dayon din, he? Oh, siyempre. Igura na mong kuhaon ng balaang panagna, miyang. Kaya importante kayo to nga among mabasa ni Padre Melchor. Diba, Padre? Wa mo'y angang kabalakan, mayang. Ipaniguro na mo nga humana mo makuha ang pasahon, mubalik dahil mi din Pag-amping baya mo, Kulas, sa inyong mga lakaw, ha? Oo, tiyaw eh. Tigil mo yung kumpiyansa. Kaya nahibawa may kung unsa kadelikado ang palibot. Mas maayo magdamog tagsa-tagsa kahinagiban. Ha? Unsa mo sa mong dadunso? Pagdamog pinuti. Kaya kung doon naman masugat tayong magtinunto, inyo ding hapsan. Saba di haton yun, oy. Kung magda naman ang ganig hinagibad, dili pinuti ang dadon. Sama di. Mas may pagpistola. Ayaw mo paglalisa na, tiyo, tiya. Di na nasa problema. Kaya na ako'y datrador. Abang, kung tago'y tirador ko lang sa buang ka, magsilbi ang tirador, nga, walang ang dasa mo kunta masindan. Ay, may ng tirador, tiyo, kay kung mapurnada ang agtang sa kontra, ha? Di tang kapatay. Igura na puyapan. Lisod masab kayo makapatay ta kay makasama ta sa Ginoo. Tinunto ng imo Kulas. Magsulti ta tinuudoy. Kinala magdamo ginagiban aron magkadipinsa mo sa inyong kagalingon. Na ta maglalay sa natyo. Kamo din ayaw lang yung gawas-gawas.
Kaya nahibaw ko nga ang mga sakop ni Bruno, wag yun mo hunong karos pagpangita nato. Busa, ayaw sa mong kumpiyansa din eh. So, klaro na ta, Ma'am Melanie ha? Hindi na ta maglugay. Mga to na ta. Tanawa, master. Dako. May mga tenor steels tao. Kailan kag tiil? Salang meet din sila agi. Bida, oy. Wala dito ko, bitaw ko. Nga anong waman mo mula host din eh. Nga nagduda mo ganay mong dinhi sila miyagi. Ugo. Hadlok magulbins mga kwaklit, master. Oh. May kalitong sakit na mo, mga nibalik kami sa agi. Nga, kinwanggol mo sa imong katarungan. Kinwanggol. Yes, man. Oh, ya. Teman. Ha? Kwaklit lang mahadlok mo. Daghan kay master. Ay, mga nahadlok na eh. Yaw saman. Expression Pagilom, na, ha, Prospero? master, expression na, master. Ayaw dong laging kainin sa kungo. Yes, man. Diyan mo. Yes, man. Kay pulos na galikla mo. Yes, man. Ugok. Wa mo kumreklamo. Hilam! Yes, man. Ikaw ba? Paduklo ko. Master, expression na yung tao na, master. Hala mga sagot! Ako de. Padayon dito sa nahan! Ako de. O gatason ka ng pangpang nga atong agyan! Ako de. Apil ka! Oh, tanawa ka ba? Ngit, murabubunda kinuwan na ron na. Panirad idaan ng mga bintana to yun. Aron dili mo sa libo inig kauwan. Ang kwarto ninyo mayang, sila di punto. Oh, human na, tiyo. Ang bata na to gyapon. O, tiyo, natug in town. Down. Nalipay gani ko kay nahingatugon namang bataa. Down. Nakauyon siguro sa bagong gatas nga akong gipalit niya. Kay misamot man kakusog iyang pagtutoy ron. Mayo noon. Yala. Tabagi ko sila ining ubabintana dire. Tabag. Uyala! Ang kahoy na ikos-kusog kay kilat. Nabali, tungod ko sa tumbay. Ay, Ginoo, kakuyaw atong kilata. Uya! Sige, tiyo. Tiwason taong panira kini mga bintana. Oh, kini. Kini, basahan ninyo kininda Peter eh. Ay, di man kaya kong kaklaro kulas kay nagguba ang guning akong antiyohos. Sige, basahan na lang palihog. O sige, ako basahon ha. Human sa pagkatagak sa pito kabituon, mingit-ngit ang panganod ug mikuyanap ang nagkalain-laing matang sa sakit. Makalilisa nga mga katalagman ang miabot tungod sa nga wa kahimot sa matuod nga Dios. Gisimba nila ang kangit-ngit ug gidaog sila sa tumang kahadlok nga maoy pagkalaglag sa daghang inusinting kalag. Kangit-ngit bato kahayag, padayon ang pagpakigbisog sa katawhan sa Dios ug giuhaw sila sa pagpangita sa kamatuoran. Apan wa muhunong ug nagpadayon ang paglingla sa yawa aron ang kuno niya ang tibuok katawhan sa Dios. Apan misaad ang Dios kanila. Gamito niya ang usa ka tawo nga mahuyang aron pagluwas sa mga naggapos nga kalag ngadto sa Hades. Makigbatok siya sa dakong dragon o gigamit niya ang hinagiban sa Dios nga gihatag kaniya aron pagbadbad o pagluwas sa iyang katawhan. Lahos sa kulas, lahos. Sige. Taas pa man kayo ni ay. Sige lang, ako lang padayon ng pagbasa. Sige. Doon na importante po kaayo, kulas. Kinilapit ang linya, basahan ni. Ayaw man ni ma'am. Kini din eh. Sugdi din ni og basa ining linya hangtod sa pagkahuman. Sige, ako basahon na. Hulong na mo! Master, ano mo ta, ha? Kita mo na nang nag-inusarang bahay di ha? Kanang dool sa kahoy nga na bali, ha, master? Ha? Naunsa ka ba, Prospero? Oh. May lain pa bang bahay di ha? Nga maura man na? Yes, man. Ato dolon? Ha? Saman? Expression na. Space, yun na ngutan ako. Saan dolon to? Saman? Ha? Mga kauban! Pagtatag mo! Ang uban! Anto dito! O gili sa wawa dili! Suwayan ng susi ka ng baya! Matumban ko, ha? Matumban ko. Katag-katag, borong. Pag-amping mo nga di mabantayan sa atong lihok! Pag-amping mo, di mo katunob, ha? Uban ka na ko, Prospero! Uban ka na ko! Asa? Ato nilibutan kining baya! Maayo ko madayon tong uwan na. Abi na kumubundak na sabdo. Kumusta man pamati ni mo, Mila? Ay,
Arang-arang na ko ton yun. Na ako gituwa, hapin ito maluto. Higop niya ito sa baw para panington ka. Hain man day si Mayang ton yun. Kasi ilang kwarto, nagbantas bata. Nga no, magkaha nga mura mag taas kay kag palantaw. Nagoo lang kung naghuna-huna nila Nicolas. Na mo balik sa tus na dayon, oy! Di ka nga mag-ol Nicolas, abtik to dawan na. Usahay, makapangutana ko ton yun. Nga, Kung unsay sang putanan ining tanan. Dili tiaw ang atong kahimtang nga gihatagan tag dakong pagsuway sa Ginoo. Nga ang demonyo mo'y atong gikakontra. ay pag-una-una na. O naulian ako. Ang manungdanon ka roon, nauli ka. Huwag mo daw tinitabunin mo. Gibingaw gipuan na ton yun. Ay, mahuway ka. Ah? Mamahuway ka. Ay, siguro na Pahuway na noon ta. Mamahuway ka. Dili. Samtang niya pa ta, buhi pa. Niya pa stun yun. Di dumausap ang nitabo ni Mamila. At, yan nanuktok ay. Di sa mukha ni. Haliliaw na dito ton yun. Tanawa kung si Kinsa na. Mahaliliw na ko ha. Yan ka. Ayaw! Ayaw! Murag makaila magwarong tinguga. Murag si Bruno man ron. Ako tanaw na. Dini ka lang bila. Maayong hapon nato, sir. Unsay atong ikaalagan. Ikaw ba'y tagiya ining baya? Oo, sir. Nga naman unta. Ikaw rin puyo ining baya? Kuan, doon na, sir. Kining baya, doon nanay nag-abang. Unya nga akong gipuyaan tuwa sa pikas. Pero ako'y tag-iya ining baya. Nangita ba mong abangan, sir? Gipabangan ba mo kining baya? May mo bang masayod? Kung pila ka tao ang nag-abang din eh? May duha ka magtiayon nga hangtong ang pangidaron. O usa ka babae nga may anak nga masusupa. Ma'am. Dara ko sa imong tuhod ba, ma? Dara ko sa imong tuhod. Ay, Kailan Matumbang. Kailan ka ba sila mga pangalan, ma'am? Kailan ka ba? Ay, gisulti man to nila nako, pero wa naman kong kasag-o. May mo magtawagon ni mo sila? Awato lang suwayan, sira. Ay, kadiyot kay akong tuktukot. Unsa may atong buhaton tiyo? Andam na lang ta. Di na mo gawas. Alam na. Gilibutan nila ang atong bahay ton Hindi na yun. mo. Ay mo paggawas sa diskwarto. Oh, asa man day ka ton yun? Ako silang panitan din eh. Nya sa man, master, ha? Mula ka unat, ha? Mula magway tao. Kilit. Ano man? Kadiyot lang, Prospero. Ano man, ha? Ano man? Nakadungo ka aron? Kaya ko sa bata, master. Tandama nga sakop. Sudlon ta ka ng baya. Pailu ba ng bata ba yun? Di ara, baby, oh. Tutoyan itong, oh. Ay, Ginoo ko ton yun. Nakadungog sila sa tingog sa bata. Hihigil niyo pultahan! Kulas! Tiyo, unsa may atong buhaton hindi ka? Sukla na to sila. Kung tidaan ng bata ba yan ha? Nabagking kabatay ko ng mga tawanan ko, mga asis na pagsudin eh. Ay, Ginoo ko ton yun. Taghan kaayo sila o gilibutan nila ang atong bahay. Wala na. Mamatay na kung mamatay. Able! Ano ko paggamit din ng pinuti. Kung may dautan din sa buhato na ito karoon. Naibaw, mi! Ganaan mo diha, Kulas! Gawas! Kung ihatag na kang bata, ihina mo! Gawas! Ginoo ko, tabangin taon mi. Tonyon! Mila! Ibutang ka lang yung hinagiban nga gida. Wa man ko idutang tuyo ninyo. Daw sa pagbuha sa akong anak. Ay, pagdool mo no. Kaya wala madog ni mo. Usukol mo ninyo. Musokol ka na mo? Ibutang ka lang ang pinuti nga gida. Kayong maggahi ka gali karon. Aduna gida tong may tabo ka ninyo. Butang imong pinuti. Ginoo ko, Bruno. Maluoy mo na mo. Ayaw itahon ninyo kung saan. Why daw tang mahitabo kung inyong ihatag ang bata diri namo? Ay, bata dire. Asang bata? Ayaw na patay ka bang istorya ito yun! Ako sabi. Ihatag ang bata na mo! Ako sabi. Ihatag! Ano ba daw tang menta mo? Ihatag! O saan? Ihatag ninyo ang bata o dili? Wala yung untol. Ako magtiyaw. Buhay mo doon na mo.
Ibutang na ka ng imong pinuti ton yun. Wa kita'y dag-anan kay mga pistola ka ng ilangga. So, dito sa kwarto nila. Ako na bala din. Ton yun paminawa ko. Wa tay ikasukol nila. Ayaw pagmagahi sa imong o. Ano ka mong pagkatulo? Uno! Bruno, ayaw lang nagkipikod sa dili mo sukol ninyo. Por iso, ibutang na tumyon ka ng imong pinuti. Aron why daw tang may tabor kanyo? Dos! Ay, yung lumaga akong bukto na ray. Ang bata! Prospero! Sundan nyo ka ng kwarto! Sikarin ninyo, bultahan! Ano? Diara, master! Diara! Ayaw ninyo kung saan bata. Wa siya isa. Maluoy mo. Maluoy mo. Ayaw ninyo siya kung saan. Diara, master! Tanawang imong anak! Ay, ang akong anak! Uy, pagkagwapo sa akong anak! Kaliwat ka ni mo, master, pwera sa way. Halaga po sa... Way, pwera anak. Ako ang anak mo! Halaga po sa... Gapusan niyo sa tulo. Huwag baatin ninyo ang ilang mga baba. Ang naong biya si mong anak, pwera sa way. Lihok tayo mo magkauban, lihok! Uy, ikaw ninyo. Pwera sa way. Mayang! Ya! Yo! Ningaw man. Uy, moro man og nagguba ni pultahan kulas. Mayang! Yo! Ya! Uy, Ginoo ko, Mayang! Yo! Ya! Ang akong anak! Ay, ang akong anak! sige. Atong badbaran sila sa ilang mga gapos. Dali. Mayang! Usin ito mo. Hindi sila si Bruno o mga kaubanan. Ilagi ko ang bata. Sa! Mga salbahis kayo mga dawan niya. Napiyang ni bukton ko, gilubag lang mayo. Ang akong anak, ilagi ko ha. Ma'am, kanot lang! Ma'am Milani! Ma'am, nasayod ko nga giabot ka nagtumang kabalaka sa mong anak. Ay kabalaka, ni amin ni Padre Melchor, di ka na mo pasagdan sa imong pagpanalipod itong bata. tinuod ka na, Melanie. Busa, ayaw pagpakawa sa paglaom. Kinahanglan nga mabawi ko pagbalik ang akong anak. O ma'am, makuha na lang ito na ito pagbalik. Atuon ako si Bruno. Unsa ma'am? Atuon mo si Bruno? Kinahanglan gid ko las. Di mahimong nga pasagdan ako ang akong anak. Andam kong itahan ang akong kinabuhi alang sa iyang kaluwasan. Apan, ma'am, planuhon na ni na tumayo. Ako rin mahibawi ng tanan ko las. Padre Melchor, kinahanglan nga dili ko mag-usik og panahon ini aron makuha na ko pagbalik ang akong anak. Pero, Melanie, delikado kung ikaw rang usa. Wa ko mahadlok, Padre. At tubangon yun ako si Bruno. Uy, ang akong anak. Uy, pagkataho mo sunungon pinangga kong anak. Gwapo ay manak, master, ay. Pasaway. May ka magkaliwat nimo. Gwapo, pero Buya, saway. buya. Ilong ra. Ilong ray nakalahi ninyo. O sa ilong. Kaning bata, hipos kay ilong. Nya. Ang imo medyo bukad kayo. Medyo bukad. Pero cute ka. Buyag. Kamara nag-smile na mong ilong. Pasaway. Nagbugal-bugal ka na ko, Prospero. Uy, naunsa. Nagsulti ko tinuod. Hawalya. Hindi ka masikanan. Nindot ni mo ilong, oh. Hawa. Katag nga puno ba? Ayaw lang panood, master. Ugok. Master, importante ni ana ni maning bata. Ang inahan na problema kay idlas kayo. Tawa sa pangag. Sa panahon nga mahibaw-an niya nga ni nako ang among anak. Oo. Sigurado ko, Prospero. Oo. Nga mo balik lagi hapon nako si Melanie. Oh, lagi. Wa na sila yung... Singkahan ko nimo. Wow, ang ekspresyon ko na. Wa na sila yung mahimo. Kay ni nako ang tanang gahom. Ay, ako lipay kay ko niyo matulipay kay ko nakita na nak ni imong sanag kay panagway na gwapo pero saway pero saway Gwapo niya, pero saway. Mabuyag ka niya, mabuyag ka niya. Ugok! Master. O saan man, tigo ka bang mukutaw gatas, Prospero? Wa ko kasaway ana, kaman. Pagkatun! Kaman. Kay ikaw akong saligan nga matiman sa kong anak. Ay, kulisod na master. Nam, tadi kang katabang, nasdaling, mingkay, si Bibang. Sina to suguon, master. Pagkatun! Ano man? Pagkatun or masaligan ka? Ha? Unya, ikaw sa'yo mo ili sa iyang dayapir, ha? Dayaya na ko. Ganahan ko nga ikaw mo'y motiman sa akong anak.
Di ko gustong nailain pang mo man. Naunsa nga naman, master. Sa paglarohon itong lipos mga sige ka mo lang angal. Unsa man? Musupak ka ako! Di ko isupak sa usa isugo naman ako. Pero daghan pa man ko ipabuhat ako. Mawaan niya ko pagkaigyan, Prospero. Kung tigbantay na ko bata. Unsa? Tanaw na nako ang imong performance. Forma ka ron. Kung di kong kauyon, pailisan ta ka! Ilisidan! Sa nasultihan, tika. Di ko kitang mati magbata. Ha? Iyag yung atubangon si Bruno Colas? Wa tayo mahimo. Mo na yang gusto. Kadelikado anak kung iyan ang imuon. Delikado gyud pero nahibaw na ka. Basta mga inahan gani, di yun na mahadlok basta kaluwasan na sa anak mo hiskutan. Pastila, no? Dili ko makatuo nga mahitabo ni Melanie sa iyang kinabuhi. Gwapa nga babae. Ug tan-aw nako, intelihente. Ha, naalang in taon si atong Bruno nga wa gyud ayo. O wa man say gusto atong Bruno. Napugos lang na siya mayang. Unya, unsa man? Kanus aman siya maato sa ilang Bruno. Karuman ko no. Ato ko no niya. Ato siyang iampo kulas. Nga walang untay daotang mahitabo niya. Basin ug unsaon siya ni Bruno. Nitanyag bitaw mini Padre Melchor nga amo siyang ubanan. Ibalibad man yun. Gusto jud ko no niya nga siya rang usa mo matubang ni Bruno. Kuyaw man sad kayo kulas kod kun muuban mo didto. Aw, may baw man mim kuyaw pero ning sitwasyon na karos bata og ni Melanie kinahanglan nga atos lang tabangan. Giduo ko. Ipahilayo in taon sila sa dakong peligro. Magampo lang tamayang. Padre, kulas. Nagmila. Ato na ko. Ang panalangin sa Diyos magauban kanimo, Melanie. Dagan kayong salamat ninyo, Padre. Una, ma'am. Promise ba yan na mo nga mubalik ka ha? Mubalik ko, kulas. Magkita na kihapon na ninyo uban sa akong anak. Amping gyud in taon sa imong kaugalingon, Melanie. Pag-amping, Ma Melanie. Dagan kayong salamat ninyo, tanan. Nayang, nang nila. Tana, ma'am. Amo kang pasakyon na sunahan. Ihatod ka na mo. Oh, pagkabugnaw sa panahon. Salamat kay Agahon. Kay nahibalik na nako ang akong anak. Si Melanie na lang ang kuwang aron mahiusa na kami pagbalik isip usa ka pamilya. Master! Master! Prospero, ngano? Ngano? Master, doon na kayo importante kang bisita. Niyaw si Melanie. Usa! Si Melanie! Wa ka ba magtiaw, Prospero? Nawa. Uy, ibo ninyo! Iko! Melanie! Buhayin niyo siya! Pawa mo! Balik mo rito sa gawas! Balik! Asawa ko! Ayaw pagkupot na ako, Bruno. Hain ang akong anak. Huwag kaya ngay kabalakan, Melanie. Ako nga man. Ug natural. Nga niya siya sa luwas na kahimdan. Bawion ko ang akong anak. Ihatag siya na ako. Ako ang amahan. Wa ba ko'y katungod sa akong anak? Melanie, wa tayo ang galisan. Wa man ko masuko nimo. Pinanggati ka. O gihatag na ko nimo ang tanan. Busa, ayaw pag-iningon ni Ana. Dakong abli ang pultahan, alam nimo. Maghiusa ta magbalik, isip pamilya. Melanie, gihigugma ko kayo ikaw. Busa, dali. Dali. Dawata kining akong mga kamot ug bati ang kainit sa akong gugmal diha kanimo. Melanie, dali na. Ug ayaw na kasuko nako. Paminaw mo mga silingan. Ang Diyos nga matod adunay mensahe alang kanatong tanan. Kung ipadayon ninyo ang pagsimba ug pagyukbo sa haris kangit-ngit, laglago niya ang tanang kalungsuran ug mapukan kitang tanan sa kalautan. Hilap na ko say. Bakit nagtabag sa tong baryo po sa ayo pagpakaroon nun daw sa kagapakita. Mga igsoon ko, paminawan ninyo si Kulas. Samtang dili pa awahi ang tanan, maghinulsulta sa ato mga sa ug mobalik ta ngadto sa matuod nga Dios. Ay, mga impostor! Pamahawa mo sa among dakit! O ayaw man ninyong sumuka! Kay usaray propeta nga matuod sa atong lungsod!
Katong nito na mo. Dool mo o kayuhon ko kamo sa inyong mga sakit. O katungwa mo to, mahimong magpalayo. Umusaksi mo sa gahom sa Diyos nga akong ipakita kaninyo. Driver ka lang ko na. Huwag kang ayo. Tawa dire, kung di ka gusto ko ay daw kapit na mo. Dool! Dool mong gustong magpaayo sa inyong sakit. Ayuhon ko kamo sa ngalan sa matuod nga Diyos. Ako kulas. Mituog ko ni mo. Ayuha ko sa akong sakit na sangla nga nagbalik-balik pagtakbo na ako, kulas. Dali. Dool na ko. Ayuha ko, kulas. Ayuha ko. Saksihin ninyo ang gahom sa matuod nga Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Langito na mga amahan, ipakita ang imong gahom aron pag-ayo kaniya sa imong matuohon nga anak. Nangalyo po kami kanimo nga pinaagi sa imong gahom. Ayuha ang tanan nga mituog kanimo. Ginoo ko! Ang akong panit! Naayo ko sa akong sakit! Naayo ko! Nagito na mga bahan! Tagal salamat! Naayo ko sa akong sakit! May sa nga akong nahimo ni mo, Melanie. Bisag gamay. Wa ka makasinati og pagdagmal gikan ako. Gihatag na ko ang tanan aron bawsan nimo matuod nga gugma akong pagpangga diya nimo. Masaylo ako, Bruno. Diligid mahitabo nga mahatag na ako ang akong kugma nimo. Tungod kay sugat pa sa sinukan. Huwag kumati ang kugma diya nimo. O kung sa may gusto nimo akong buhaton, aron magtagal nimo ang akong gugma. Imposible nga mahitabo ang imong mga panganib, Bruno. Ang maayo nimong buhaton, magbagbo ka sa imong kaugalingon na. Og simbahon nimo lamang ang matuod nga Dios. Apan gisimba ko lang ang matuod nga Dios. Nasayop ka, Bruno. Dili ang hari sa kangikit mo ay matuod nga Dios. Ang Dios sa kahayag mo ay matuod nga Dios ni inang kalibutan. Apan ganun nagpakabuta-bungol ka man, ha? Sa imong nakita, Melanie? Di ba ang Dios akong gisimba? Namunga og maayo og akong gipakita niya nimo, ha? Naghimo ka lang og linglaw, Bruno. Mao ka na imong naandang sukad pa kani ato. Tungod sa imong kaugalingong ambisyon nga aron kasimbahon sa mga tao. Oh, tinuod ka na, Melanie. Tungod kay ang Diyos kang hitngit, mao lamay naghatag na to og matuod nga kalipay sa atong pagpuyo. Gihatag niya ang tanan, aron kita magpuyo sa tumang kamaya. Bisag mag-unsa ka pa, Bruno. Ang matuod nga gugma nga dugay na nimong ipanganoy, dili kayo nimo maangkon ni ining kalibutanan. Tungod kay nagbagahi kasi mong paghatag imong gugma rin ako. Nasayop ka, Bruno. Bisag itugyan pa nako ang akong gugma diha nimo. Dili mahimong tinuod ang gugma, kundi pasukad kini sa di tinud-anay Dios. Oh. Kaya ang matuod nga Dios mao lamang ang makahatag sa matuod nga gugma. Di pa igo nimo ang akong ipakitang kaayo og gugma diha nimo. Ako ang buhing saksi nga makapamatuod sa tinuod nga gugma. Nian na nato ang tanan. Ang tanang bahandi ug ang tanang kalipay ni kalibutan. Pusa, Melanie, paminawa ko. Ukbi ang imong kasing-kasing ug huna-huna. Ug ayaw pagpabilin sa imong pagpakabuta. Bisag unsa pa imong buhaton, Bruno. Dili gyud ko mo ambit sa imong kabuhom karon. Sa ako nang giingon, bugtong matuod nga Dios lamang ang makahatag sa matuod nga gugma diri sa kalibutan. Ug dili ang imong Dios nga demonyo. Ayaw pagsulti og ingon ni ana, Melanie. Ang kinaiya sa matuod, di og di gyud mahimong matuis, Bruno. Kay ang mga pakak nga gitanom sa dugayng panahon, dili gayo kini mamunga og tinuod. Ay kala sa atong balita karon, adunay usa ka nagpailang propeta nga si Nicolas Aliog alias Kulas ang mihimo og mga milagro. Taga na mga masakiton nga iyang gipang-ayo og mihugog usab ang mga tao aron muhika ug magpatambal kaniya. Dagan ang nag-ingon nga siya ang matuod nga propeta ug dagan usab nga siya usa ka impostor. Si Kulas may nahimong kontrobersiya
karon nga daghan na og mga opisyal sa atong mga kagamhanan ang nakapangutana kung lehitimo ba ang gihimo niya karon ni nga nagpailan Nicolas Anyog sa iyang pagpanamal sa mga tao. Bumalik na sa ubantang mga dugang pang mga balita aron sa wata mga init o mga isyu sa lubalibot human nining mga pinaka mahinungdanon kayo mga painuno. Pau, kadungo mo itong balita. Chika-chika skulas. Huwag ko magdaw nga makadungo ko sa radyo sa iyang pangan. Kung nanas mga matalaan, mabasa di mo ang pangan ni Nicolas Anyog. Bantugan na kayong banya, mayang. O, bitaw, tiyo. Pero misabot man sa datong kulba, uy. Tiyo mo yung gitawag sa propeta? Ngayon mas tunto. Propita kulas. Huwag ko magdaw nga. Maangin ako apelido nga Anyog. May mong propita. Chikata na ito ini. Maghilom diha ton yun, uy. Sikat lagi mong gihuna-huna diha. Mag-ampo na lang hinuunta nga malatasan na to ning daghan kayong problema nga nag-abot-abot sa atong palibot. Nga naman yung malipat ka. Abila. Bawal yan kayo mong Bisag hinuukan tas mga problema. Kisa ko di malipay na mong propitas kulas. Nga dagwa ito muram itong tabano nga kilas kayo. Gisayunan ka ana nga tahas ton yun. Kanang mga propeta, kuyaw kaayo na kinabuhi. Daghan kayo na og mga kontra. Kay gigamit ko na sila sa Ginoo. Kano kumadok pang Camila? Mag-ulit ka kung daghan tagkontra. Ang atong kagulaan kung gigamit sa yawa o niya daghan tagkontra. Kinahanglan nato ang pag-ampo alang kang kulaston yun. Nagkinahanglan kaayo siya sa atong suporta. Nga magpadayon siya sa iyang pagsanong sa dakong tahas nga gihatag sa Diyos kaniya. Oo, bitaw. Kaya ano, di ba ko na ako pinangga ang akong pagmangkon? Sa badungon tutawana, wag yung tado pasagdi. Abi ninyo, tiyo, tiya, Oh, nag-uol ba yung kung naguna-una kang kulas? ano ko mag-uol ka ba yan? Kisa ko tayo di mag-uol na maguna-una, tiyo. Nga ang tahas nga gipasan karon dili tiaw. Tungod kay ang demonyo mo yung kontra. Ay, katon demonyo nga, Bruno. Tinuod ka na gisulti ni Mayang ton yun. Maunay kanunay na itong hunahunaon. Nga iampo ginato si Kulas nga ipahilayo sa dakong peligro. Huwag tayo nga lalisan. Pulos man tayo pangga ni Kulas. Bisag kapila pa may maglalis at tutawana, pinangga ito na kuskulas. Kung may magkaako pagpasipa sa akong pagumangkon, si Tonyon, di mo talaw anda manalipod kang Kulas. Ikaw ba, master ba? Anong utok ni mo, ha? Ha? Nga nung di ba niyo pinanggos nila ni? Nga bisag, basi musibat ka niya na, ha? Ikaw ba? Soy, ikaw ba, Prospero ba? Ano man? Sige naman lang ka. Sige. Ay, kung tuloy sa kulihok! Naibaw ko sa gibuhat! Suggestion naman yung ako, master. Tamparos ka, banda ukot ka, ingo ka, tamparos ba nga ka? Ayaw, master. Banda ukot ka ron. Suggestion ra. Sorry, master, ha? Ako lang ba, makasiguro ta kay... Nagtanaw man sa ko sa imong kalipay, dong. Unsa kay maayog ikaw ang akong bilanggoon? Wanggol gito. Kito? Ano? Ekspresyon. Ano ako may imong presohon, nga imo man kong right hand? Ang gahi mag ako! Yes, man. Nagagot ko ni mo, Prospero. Mura naman kagwa na kay tahod na ako. Sorry, master. Sorry, master. Si Karan ka Sorry banda na ukot lagi. ron. Sorry na lagi, master. Mga sagop! Master. Dagpan niyo, Prospero! O gibalhog sa bilangguan! Unsa naman na kay imo gid ang tinudon, master? May lang magkatilaw ka Ayaw, preso. ha? Putot pa ka? Badlungon kay ka? Ayaw ko ninyo alsaha, oy, mga retso. Master. Bilangguan na sang ka! Ay, komedya, master. Naglagot ko na niya! Master. Master. Ano ka? Makalagot ka ang pututa ka! Nasubrahan! Tuluan ko ni mo sa akong buhaton! Patag mo di ka karon! Si Melanie, kinahanglan nga di niya patig ahon ang iyang kasing-kasing. Kinahanglan itugyan niya ang iyang kagalingon din ako. Aron mahiusa kami pagbalik sa ingpit. Apan, gahi kinabayana. Unsa man kay akong buhaton? Aron madaog na ko ang iyang gugma. Kini di. Masa man paghubad ang iyong pagkasulti ha? Sige, basaha Kulas. Midanag ang kahayag o gidungog sa Dios ang pag-ampo sa taong matarong. Tungod kaniya, giablihan niya ang pultahan sa kahayag
o giluwas ang iyang katawhan? Sa panagnagikan pa sa mga karaang pasahon, Kulas, ang mga nahisulat adunay duha ka paagi sa paghubad, figurative o literal. Ang pinaka-literal nga hubad niini sa akong pagsabot, mao nga adunay taong matarong nga bugtong lamang niya nga gipaminaw ug tungod niya naluwas ang katawhan sa Dios. Kay kung di pa tungod niya, di gayud niya mapasaylo ang mga tao karon. Mao ba, Padre? Pero kinsa man ka ng tawhana? Sure ko nga dili ni ako. Kay badlongon man ko. Basin og ikaw ni Dre, kay mas buotan ka pa man kinako. Kulas, sa mga gipakitang milagro sa Dios diha nimo, wa ko magduda nga ikaw ang iyang gikahimutan pagayo. Pero dako kayo ning balikwaos nga pagkasultihan, Dre. Kay di gyud ko moangkon sa akong kaugalingon nga buotan og tarong ko nga tao. Gusto pa mga gani ko buruka. Ang pagkamatarong, Kulas, nagkinahanglan og kooperasyon. Ang pag-angkon sa iyang mga sa, timaan ka na sa usa ka matarong nga tao. Dili sabton nga santo ka, limpyo na ka. Ang kahulugan sa santo, mao katong mga tao nga sila miangkon nga dakong makasasa og nanlimbasog sa pagtubag ug pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao ba, Dre? Mao kanay kahulugan sa usa ka taong matarong o santo, Kulas. Master, boy, taon ko no, nadaot na yung ka. Ayaw ko pisuhan ni Tangkal, Master, nadaot na yung ka, nadaot na ka. Manay angay ni mong buhanga ka? Master. Nagdagal di mal. Master, Dagan di mal. magdinutan, lagi college, chef! Ay, ko pinaguan. Sabot gid. Mura kong sunoy manok na din yung taon. Imbes tulok ang dorong rima usak si mana ka din pero. Ayaw, Master. Naglagot mo ko mo. Nadaot na magitingali ka. Ala usak kabuan nila. Ayaw nang tao kasuko na ako, Master. Ako nang ipapasal sa konseho. Ha? Kaila ka konseho. Konseho? Kung angayan ka bang hatagan og parol. Saan ang tao ka? Nadaot na parol gida na. ka. Kay gipasuko mo ko ni magmayo. Nadaot na gida ka dong. Sa tuwa ka kilag parol. Mahil ka pag postiso. Sa postiso? Proseso. Kunsi. Kung saan niya ito mga aktibidades, Master, ha? Sabot ka aktibidades. Oh. Nagkana ba kayo mga buluhatong gisugo ni mo nako? Napay bata. Imo kong gisugo bagatiman. Gila. Una ako. Ako sa nanunaon og kanang magbunutan di ka ba? Maluhitan ka na ako kalog. Boy, inentan ko. Samot, duha ka buwan. Pagbinutan na lagi ko. Kada ko milagro ni ma'am. Nga wa ka bilangguan ni Bruno. Di gyud na mahimo niya nako, Kulas. Naibaw na si Bruno sa pa sa sinugdan. Nga nakigbato ko niya tungod sa iyang pagpaulipon sa gahom sa yawa. Pero ma'am, basin baya og mawa si Bruno sa iyang hunahuna og unsay iyang buhaton diha ninyo. Wa ko mahadlo, Kulas. Andam kong ibuhis ang akong kaugalingon. Bisan pagkutloon ni Bruno ang akong kinabuhi. Ang akong ikuyawan masagol, ma'am. Ang imong anak. O, Kulas. Mo kani nag-una sa akong kinabuhi nga maluwas ang akong inosenteng anak. Nga ginudnod na ni Bruno sa kalayo sa impyerno. Mo na akong sa dili gid nako siya mapasaylo. Unsa may anaa sa imong huna-huna karon, Melanie? Nahibaw mi nga lisod kayo karon ang kahimtang sa imong anak. Ilabi na nga anaa siya sa mga kamot karon ni Bruno. Gipangayon ako sa Ginoo, Padre. Nagiyahan ko niya sa akong pagkabuhaton nga dili ko bation og kahadlok. Nahibaw ko nga puno sa pagkatraidor ang huna-huna o kasing-kasing ni Bruno. Oh, Apan ipanumpa ko sa langit. Nga di ko mahimong dawaton ang kapildihan kung dili na ako maluwas ang akong anak gikan sa mga kabuang ni Bruno. Naibaw ko. Doon na siya daw ang plano sa bata o nako. sa imong pagtuo, Melanie, unsa ka ang gustong buhaton ni Bruno diha nimo ug sa bata? Nagpaabot siya, Padre. Nga ihatag na ako ang akong tinuod nga gugma kaniya. Agi og bayad siya mga maayong nahimo diri nako. Og sa dihang may tabo kini. Sigurado kong may dautan silang laraw. Kinaa sa iyang huna-huna og kasing-kasing. Nga kung maglampuson siya sa iyang tahas, ihaming dadon nga to sa iyang gituho ang gingarian sa impyerno. Ilngiga gid ni Bruno, no? Gusto gid na siya nga magpalatos ni taning. Si Bruno mao ang gigamit nga instrumento sa yawa. Aron sa katumanan sa iyang mga misyon sa kalibutan. So doon na gid siya daotang plano ninyo, ma'am. Monay ako na siguro. Posible nga iduhig miniha nga to sa kaalautan. Sige lang, ma'am.
Kami ni Padre Melchor ni Ami. Nagpaluyo ni mo kanunay. Kinahanglan nga mapangitaan na og hustong solusyon nga masulbad yun yung tanan. Pinaagi na ning kasulatan. Mauning magtultol na to ngadto sa dalan sa kadaugan. Pinaagi sa itong panaghiusa. Dako ang ako pagtuo nga masulbad ra gyud nato kining tanan. Dagan kay salamat, Master. Ngayon man akong gibuhian. Mahuar ba itong tangkal ngayon gibutangan ako, oy? Yan saman, gusto kang mabalik dito? Di na dong. Laay ka ditong dapita dong. Boss ha, ayaw na gyud pagsupak-supak na ko. Di na. O gilabi na. Nga di ko ni matuduan kung unsay gusto na kong buhaton. Di na. Ay sa sunod! Di lang kipisyon ti ka. Hindi Himuon pati kang barbecue. Kung magsupak-supak na ko. na lagi. Ayaw, Master. Di na lagi kamusap. Lagi ka barbecue ka. Oh, sige rin ka balik. Boy no, may lang maklaro ni mo ba, Prospero? Oh. Ako imo kong agaon. Ay, di na lagi. Ayog palita kong overme! Wa na lagi. Kita ka na ikaw ginauna ka ron! Ha? Masa may mga plano niyo mo ron, ha? Si Kulas ba? Ngan. Popular kay sa karon. Nya. Gusto na ilugo na kong trono sa pagkabantugan. Gusto. Gusto na ko nga ako siyang pakawawal at tubangan sa mga tao. Nga ako matulog propita. Ug ang labing gamhanan. Ug tinabod ning kalibutan. Unsa may gusto nimo ipabuhat, ha? Unsa? Taga na kuno. Pagtarong naman kata. Pangitaan niyo, Kulas! Nya. Ug na siya nga ako siyang gihagit. Asa man? Hagito na ko siyang showdown. Nya man. Kanang sayang nga breakdown? Ha? Nindot na, Master. Kung mo ninyong showdown. Di na mo akong gustong mahitabo, tonto, ugong. Unsa man din, ha? Ha, Master? Ha? Gusto ko nga sangpito niya ang iyang Diyos. Kung dunggon ba siya, nga makaayo ba siya sa tanang mga matang sa sakit. Kanada, kay nindot na. Kay Ipahigayon na to sa dako kayong kahigayonan alang sa tanan. Mo na, mas may nang maya. Atong napiton ang tanang kalungsuran sa dakong tigom, aron ilang masaksihan kung si Kinsa ang matuod na propita na kalibutan na. Kay mahaman ni we. May ibalik ng pisuhan, ibalik ng pisuhan ni mga Ay, Master. Mabibag yung kubayan ni mga anak, Master, ha? Ipaabot kini akong mensahe, ha? Okay, atro ko. Ayun, sa taas pa kini. Pahibaw ang mga gobernador. Militar, media, ug ang mga oligarko. Kailan ka oligarko? Sabat lang sa oligarko. Patlang nimo. Oligarko. Nga saksihan nila kining usa ka dakong show. Kisay mo saksi? Mahitabo. Ang mga hanggaw nga. Saksihan nila kung show nga mahitabo. Ano may bawan sa talan ng akong kabantog ug di kay mailog kang bisan kitsa. Tama lang kalit. Ano sa aman ni Meta mo, Master? Kano na ko beba mga oligarko? Kay excited kay ko na. Paminaw. Oligarko. Himuong takinis sa labing madali nga panahon. Oligarko. Ipakailap kayong balita alang sa tanan. Oligarko. Kay ipakita ni Bruno ang akong dakong gahom. Nga wa pa masaksi si kalibutan. Sige, Master. Ako ipabaw ko na yun. Diyak na ka. Ha? Disa. Nasulah ni Pana. Idali mga. May persuho ni mo sa manimal. Paminaw! Masa lagi? Maghimo kong letter. Letter baso. Dali, dicho ha. Ug akong isot ang pizza, ug oras, aron mahibaw ang tanan. Buhata. Ug una, si buhata. Ikay akong buang ka man. Sumat lang ka. Ulas, magpahibaw. Aron pagdawa sa kong hagit kaniya. Matuman, Master! Maayo hinuon ko las kay makagawas-gawas ra si Melanie bisag unsa orasa. Ay, masyadid ini Bruno, mayang. Tungod kay masaligon si Bruno nga naa niya ang bata, mao nga dako ang iyang kumpiyansa nga di gyud magpalayo niya sa Melanie. Maayo kun mauna. Pero ang bata intaon ko las, kumusta naman? Maayo man. Okay ra kuno kayong bata. Himsog ug hingatawon kuno kayo. Nahingawa intaon kayo ko sa bata ko las. Usahay, dili ko makasabot nga nung muto ang akong luha nga magunahon na niya. Gimingaw ko sa pag-atiman niya. Mo na timaan maya nga nindot kayo ang imong kasing-kasing. Nalipay na ra ba unta kayo ko kulas? Nga siya nali atong mahimong anak. Naay na lang kagulan na. Usa ka daw na makabaton ra gyud unya ta og atong kaugalingon. Ambot ba? Wa ko kasabot. Gimingaw kay kus bata. Gusto kong mutan-aw niya pagbalik kulas. Makakita ra lagi ta pagbalik sa atong bata. Pailob lang una ta karon mayang. Usaw nga giilugan man sa demonyong amahan ang atong bata. May puruhan pa kahakulas? Nga mabawi na to og balik atong bata? Siguro ko nga makuha na itong pagbalik atong bata.
Di ko mo to nga pasagdan sa Ginoo nga maangkon ang iyang inusinting kalag nga to siyawa. Pagkawa si kaluoy ng Bruno eh. Hasta man ang bata iya magdamay siyang kabuang. Di na ta mahibungan naman yan. Basta kay gigamit na gani siyawa, pulos pangamong ang naasong nahuna na. Maunas Bruno, pangamungay ng dagway. Hinaot ka dili itugot sa Ginoo. Nga modaog ang yang yawan ang binuhatan kulas. Ilabi na nga to in town sa inusinting kalag. Kulas! Bayang! Oh, tiyo. Nahibaw mo balita. Kanina lang, nadungog na ko ganina lang sibya radyo ang tingog ni Bruno. Nga naman tiyo, gusto may sultin Bruno? Iya kang gihagit kulas. Doon ako na may showdown. Usa showdown tiyo. Bato diya siya panawagan sa tanan. Nga doon ako na may showdown nga may tabo. Nga itakda pa ang oras o gadaw. Mupahibaw ko siya sunod ka mga adlaw kung dawaton kuno nimo ang iyang hagit. Unsa? Sa ako pagsabot sa sultihan kulas. Ipamatuod ko ninyo sa katawhan kung kinsa ko nung tinuod yung bantugang propita. Ikaw ba o siya? Uy, mao ba? Mo na yang gisulti? Mo na ibong. Ay kuno mahibaw ang tanang katawhan. O gusto niya nga ang tanan masayod kinsa gyud kuno ninyo ang matuod nga propita. Nilngiga ko na ng iyang hagit. Hay mas Padre Melchor. Kinala masyado si Padre Melchor di balita. Kung mo na yung plano, challenge accepted. Mas ganahan ko na tiyo. Dili ka mamiligro ni anak kulas? Nga nang mamiligro man. Nga tong gisimba Diyos, tinuod man. Di man pareha sa iya nga piki. Pero basin og doon na sa daotang buhaton o plano. Kung ipakita niya sa katawhan nga may dautan siyang laraw, base masayo ang iyang kapilihan. Sigurado ko nga mauwawan lang siya kung doon na sa daotang buhaton rin ako. Pero nagtuo ko nga magpakita siya sa iyang hambog mayang. Unya, unsa man kayo inyong buhaton anak kung mag-showdown mo? Ang tanaw kung sa iyang format sa showdown. Kung gusto siyang kunti sa kanta, sigurado na tanaog. Kung gusto siyang sayaw, di, gapon na bintahan. Bisag unsang angula. Ako sa sukan. O di na ako sa subugan. Sumbagay pa nindot nga yung boxing kaya rin makitang kata. Gusto ko boxing. Gusto ko mag-boxing mo kulas. Gusto ko ako'y tenor ni mo at tunyon ko ko. Wala na kinala na imong kung imo kong tiningon tiyo, rin na kinanglan. Tunyon man ko. Kaya kuso kayo ng muwitik na akong wow to. Mas maayod kulas ka mag-agi kang training. Kaya na ako itudo ni mong tikrito. Kung si mausap pagwalop ang kontra. Kaya mas tayo nga pinatayson ba kayo. Mamay ka kwarto, tunyon ko ko. Ay na to katong mamahit sa tunggan. Adi na oy amaw. Kaya bang 100 round ra. 100. 1 round na kutob ang kontra. Asa hibaw siya sa igon. Ayaw na lang kung mapaglalis anak tiyo. Kulas, kinahanglan na mahibaw si Padre Melchor yan ng butanga. Kung angay ba ng dawaton ka ng hagit ni Bruno. Basin ba yaog, litag lang na niya. Aron masod sa taro si Kulas. Ako, iso na taro. Iso na ako sa sako. Ipalibag na ako sa daghang mga tao kung ako iyahag doon. Magbantay lang itag maayo ini Kulas ha. Kay ang yawa ba ya, bright pud kaayo og aptik. Kinahanglan nga mangayo taog iya ini sa Ginoo nga dili mahimutan sa dakong alanganin ini. Kung unsa man na showdown, ug saksihan sa kadaghanan, dawaton na nako. Akong ipakita nila, ang Diyos ni Bruno, di mo'y tinuod ka Diyos. Kining atong Ginoo, mo'y labing tinuod ug Diyos sa tanang Diyos. Way daotan sa pag-amping Kulas. Kinahanglan nga mangandam ta kanunay sa bisang unsang higayon. Kung sumagay inyong gusto kulas. Ay siyang sibugya, ipasyalig ko ni mo. Nga mo daog ta kung sumbagayon na ito ka na si Bruno. Mahinayog ka kining showdown ni Kulas o ni Bruno. Kaya galaan mga suki na muskanginan ayaw sa ipasapat paminaw, ang uban pang masumpay na ito sulilanon, ang kalag ni Kulas. Tagsuat Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipahaon ni Joel Benson, recording editor. Randy Tayad, soundman Ricky Garing, dalit sa RMN Drama. Yan, iabot na ko, padun ako sa Amua. Salamat kayo sa Ginoo mga kalisinas kay nahuman ra gyud. Nahuman ra gyud ang pag-antos nga pagpila, no? Daghan man jud kayong tao, no? Pila niya init pud kayo siya, no? Una nga salamat sa Ginoo kay success gyud. Success ang ato ang pagpa-inject ron niya. Sunod balik na po, sunod adlaw da 25 o 29, no? Yeah. Sige po mga kalisinas, no? I-appeal ko sa inyo mga pag-ampo, no? Nga panalinginan kanu sa Ginoo bag maayong panglawas bitaw para makapadayon pa ta og
upload og dugang drama. Ug mao to mga ka-listeners, thank you so much for watching ug amping sad mo kanunay mga ka-listeners. God bless atong tanan.